ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Sa ngalan samahan, og sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Cebu Archdiocese Commission of the Leyte, ngutanyag kaninyo, gikan kanamo sa atong mga duha na kalibo katuig nga sumad sa unang Biyernes Santo, karon atong gisaulog murag kagahapon pa may tabo. Ang atong pasiuna ni atong City Palabras nga niya manukad live sa DYHP size 12 sa dial sa atong mga radyo RMN Tatak Cebu. Makinigugma ko mga igsuon ang atong pasiuna sa City Palabras. Daghang mga pangutana nga mutukaw sa atong panumduman ngano nga ato kining gisaulog. O gani dunay mga pangutana nga sa akong pagpaminaw tagsa-tagsa kanato dunay tubag. Pero lahi ang tubag sa kinaadman sa Dios. Kay sa panahon sa Exodus nango si Moises sa kapinso sa kamilyon ka mga Israelitas nga milatas gikan sa Ehipto padung sa Kanaan. Pero dool na kayong utlanan sa ilang kamatayon tungod dakong laod sa dagat, luyo kanilang libo kasunaluhan sa mga Ehipto nga andam pagpatay kanila. Pero mihangad si Moises, save us, O Lord. We have the destiny to serve you in the new land. Unya, kalit gi hampak ni Moises ang sungkod ni Aaron. Ang dagat na pikas. O ngahimong daan o hilabiyang lipaya sa mga tao. Pero ang tinuray, naluwas sila. So sa kahampak ni Moises sa sungkod ni Aaron, just a matter of seconds, they were received by God. Giluwas sila sa Diyos. Mao nga ang pangutana, gipatugbaw sa katawhan, kung mahimo sa Diyos o sa kagutling pagluwas sa milyon ka mga tao. Nganong dili niya mahimo pagluwas, bisan usa ka to sa singot ni Kristo. Nganong ang iyagyong kinabuhi o kamatayon, ang gibayad sa atong mga kasalanan. Usa ka pangutana nga sayon ra kay natong tubugon, ug makaingon ta nga ngano mo di ay ngano nga kita mo sukna sa Dios nga siya man ang tinubdan nga kinaadman to answer our question. Pero ang tinuray mao nga kung ang tao mo imuhimo pagtubos sa kalibutan dili mahimo sa katarungan nga ang atong mga pagpasakit dunay kinutuban. Pero ang atong sala, walay kinutuban sa atong paglapas, sa pag-alsa sa una natong ginikanan, batok sa atong maayo nga Diyos. Dili mahimo nga ang tao, siyang pagkatao, mutubos sa kalibutan. Unya, kung moingon ta nga ang Diyos, mo'y atong pabayron sa atong sa, dili hustesya. Kaya ang Diyos mo'y hisadan, ug siya'y atong pabayron. Mao na mga hinigugma ko mga igsuon, ang tubag ra gyud mao naa sa libro ni propeta Jeremias 31:3. Ngamingon ng Dios, gihigugma ko ang katawhan, gihigugma ko sa gugma nga walay katapusan, matud pa ni Yahweh nga Dios. Ugon sa may solusyon sa Ginoo. Mabasa nato sa Isaias kapitulo 7 versikulo 24. Nga nag-ingaw ng Diyos bala ang kasulatan, kini moong timaan o ilhanan sa pagtubos o pagluwas sa katawhan. Na sa libro ni Propeta Isaias, Uluhan City, nag-ingaw ng Diyos, kini ang timaan. Kini ang timaan sa gugma sa Diyos nga usa ka milagro nga birhen manamkon. Ang birhen manganak sa kabatang lalaki o paganganlag Emmanuel
nga nagkahulugan og Dios nga kauban nato. The God who is with us. Mga hinigugma ko mga igsoon ang kahulugan sa pagtubos. Langkob sa tao, apil ang tao sa pagpanubos kay siya man ang hinungdan sa kalapasan. Patok sa sugo sa Diyos. But yet, is not sufficient. Dili igo ang sakripisyo sa tao. Kinahanglan mo salmot ang Diyos. Bisan pa siya mo hisadan man mo salmot siya kay timplahan niya ang kasakit sa tao sa balaanon ug langit nun ug walay kinutuban nga merito pasaylo sa atong mga sala. Ang tubag Dios ug tawo nga matuod ang mutubos kanato mga minahangong igsoon. Ug mao nay tubag ngano nga bisan unta mahimulag usa ka tuo sa singot ni Kristo pagluwas sa tibuok kalibutan. Ug kana ra man pangluwas ug pagpanubos ni Kristo dili ra sa panahon. Dili ra sa anyo 33 anno Domini nga natawo siya sa Jerusalem. Kung dili mo atras ang bunga siyang pagpanubos gikan pa ni Adan ug Eva. Sanglit bisan ang taong wa pa mataw ning kalibutana sa puangon sa bilis sa dugo ni Kristo sa pagtubos o pagluwas. San Juan nagsultiana. Nasa Juan 2, versikulo 2, kapitulo 2, versikulo 2. Kanagingon ang atong balaang kasulatan nga ang kaluwasan nga gihimo ni Kristo sa kalibutan, dili lang muatras nga dos panahon ni Adan ug Eva. Muhimo kini paglapos sa kinatumiat pa sumaabot nga tao, nga wa pa mataw ni kalibutan. A tremendous kind of act of God, the plan of God, aron pagluwas kanato. Unya ang sunod nga pangutana, nganong doon na may mga pag-antos nga himuon ni Jesus. Pag-antos nga matod pas balang kasulatan nasa Isaiah 52:14. Wa pa sukad masukad nga dunay tao sa kalibutan nga gisakit gidagmalan sama sa kasakit o pagdagmal nga naangkon ni Jesus siyang kugalingon. Nothing, no man ever born this planet that has suffered a kind of suffering that Jesus has suffered. Ngora mga hinigugma ko mga igsoon, ngano man nga dunay pagsakit. Ngano man nga kanang Diyos nga makagagahom nagpaubos. Bisan siya Diyos wa mag-isip siyang kugalingon nga Diyos. Ingon nga siya nagtuog, nagtudlo nga ngiyang pagka-Diyos dili malangkat kaniya apan siya nagpaubos. Mabasan nato na sa Filipos 2:4-6. Nganong dunay pagpaubos o nganong dunay pagpasakit. O ngano nga dunay pagsugot sa tanang balaod sa Diyos. May nigugma kong maigsoon ng tubag niya na tungod kay ang atong unang ginikanan na hog pagpagasa tungod sa ilang kamapaytason. It was pride that prodded Adam and Eve to claim autonomy of their own decisions without consulting with God. Wa sila mananghid sa Diyos. Gaunta, gihupong sila sa tanang kalipay. Sa katao nga matao ninyo taa, Adan ug Eva, dili matigulang, dili masakit, ug dili mamatay. Ang ilang kahimtang is complete and integral happiness. Dili sila masakit, dili sila matiguang, ug dili mamatay. Makatagamtam sila sa kalipay ng way sama. It was called a paradise. It was heaven. Mao na ang dihitabo sa pag-alsa ni Adan ug Eva. Wa mananghid sa Ginoo. Mao na that was pride. Unsa may itumbas ni mo sa kamapaytason ang pagpaubos ni Kristo nga siya Diyos ginuog makagagahom, but He submitted to the tremendous suffering. O mingon ng Diyos kay gigugma ko ang kalibutan nga tawhan sa pagkaaging ihatag nako akong bugtong anak ang mutuo kaniya maluwas. And the Son said, "Yes, Father. Whom you love, I love. I submit to you because I love them, because you love them. I will die for them.
Pagkamatyan ako sila, langit ng amahan. Ningon ang amahan, anak, horrible, terrible suffering. The first day of your life until the end of the last minute of your life, you will come across tremendous sufferings. But Jesus said, yes, Father. Ako nang dawaton langit ng amahan. Kung mauna ang bugtong solusyon nga kanang kigugman ni mga katauhan, maluwas, manaog ko sa kalibutan. Og tungod kay naibog ang atong ginikanan sa katahom ug kanindot sa kahoy, bunga sa kahoy, og nagtuo sila nga tamis ginang kahoya. It was pleasure unsa may atong ikatumbas sa lumalabay nga kalipay, nga gitagamtam sa una natong ginikanan, gilang gibaylo ang ilang kagawasan ug kaluwasan, pinagi sa sala, gitumbasan ni Dios sa pagpaubos. Unya ang ilang pagsupil sa sugo sa Dios, gitumbasan ni Jesus og pagpaubos sa pagtuman sa tanang sugo sa mahal. Mga igsuon, mao nang katarungan. Ngano nga ang manunubos mianhis kalibutan tungod sa gugma sa mahal o tungod sa gugma ni Kristo kanato. Mao mga hinigugma kong igsuon, dili usa ka pagpakaruning nun sa Diyos, nga He was really overacting and doing, sending His Son to that tremendous death. Dili usa ka pagpatugbaw sa pagpakaruning nun sa Diyos, nga siya unta makagagahuman, ngano ngayang gipaumod ang Ginoo, iyang anak, sa tanang matang sa kasakit. Dili, gikinahanglan tungod sa atong sala. There's no other way. Why laing bahimo ang Ginoo aron pagtubos kalibutan? Ngano? Kay diyas balang kasulatan na suwat na. Sa Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nawad-an sa maya sa Dios. Kitang tanan, usara gyud gipaygawas Ginoo sa sala. Mao ang prinsipyo sa Dios. Nga ang sudanan kinahanglan limpyo kung ang isulod limpyo sa tanang limpyo. Ang manunubos ng mo si Kristo, balaad, matarong, chaste, limpyo. Ya isud ug sudanan nga hugaw, dili magkakuyog. Mo nang si Maria, gipahigawas sa sala. Nahigawas sa salang panulundon, nahigawas sa tanang matang sa sala. The consonants of the content and the container. The content is Christ, the container is Mary. Mo na sa tanang tao sa kalibutan, siya ra si Birhen Maria na higawas sa sala. Kitang tanan makasasala. Ug matod pa ni San Juan sa 1 Juan 5:18-19. Ang tanan kay nakasaman ulipon siyawa, ginapos na siyawa. No one was really free from that power of Satan. We are all enslaved to Satan. Naulipon ta ni Satanas. Muna sa dangatan nato kung maulipon ta ni Satanas, gisugid sa pinadayag 20, 14-15. Nga ang destino sa tao, itambog sila sa linaw sa kayo, kasakit way katapusan. All of us are destined to that. Pero ang Diyos, sa tingog siyang kinaadman, no, it will not happen. My Son is sent by me to save all. My Son will fight the demon to liberate, to save people. Makinigugma kong maigsuon, ingon niya na ang paghulagway ngano nga gisaulog na to karong adlaw. Aron may numdum kita nga, there is only one reason. Usa lamang kakatarungan sa Diyos Amahan. Usa ra katarungan sa anak. Because of the tremendous love of the Father for us. Kigugma kita sa Diyos. Ug matod pas Ginoo, dili ko buot nga dunay usa ka makasasala nga maimpirno. Dili ko buot nga dunay usa nga matambog sa impirno. Buot ako nga ang tanan maluwas. Rarely the word is mentioned nga ang Diyos nalipay
Actually, dili na magamit na to sa Diyos nga ang Diyos nalipay because He is the absolute happiness. Pero ang Biblia nagingon, 1 Timoteo 3:2-4. Mao ni ang kalipay sa Diyos, saman, ang Amahan, nga ang tanan maluwas o makadangat sa pagilas kamatuoran. Why? Because sin created hell. It was not God that made hell. Ang atong salamoy nagmugna og impierno, dili ang Dios. Ug ang impierno kasakit nga walay sama. Kayo pag-antos nga walay katapusan. And that is forever. Kung usa ka tawo o duhay usa ka tawo nga gihukman dito sa kaitasan. O nagnanog ang tingog sa hustisya nga may impierno ka. Kaya wa kay pagtuog Dios. Adto ka sa silot nga may katapusan sa impierno tungod sa imong pagyatak sa mga sugo sa Dios. Og ningon ang tao, Lord, may I ask a question? Pangutana unta ko Ginoo kung mahimo ba? Pangutana. Kung ang tanang bahas sa dagat sa kalibutan, usara ka ulmigas, ang muhakot na namang bahas dadon yas bukid, mahuman ba nga akong pag-antos sa impierno? My God, ang usa ka bahas nga isuod nimo sa usa ka sako, ambot pila ka tuig mahakot sa usa ka ulmigas sareng usa padung sa bukid. And all san tanang bahas kalibutan. Usa ra ka ulmigas ang muhakot ini padung sa bukid. Mahuman pa na. Nungka nga mahuman ang kasakit sa impierno. Maunang gidakon sa Ginoo sa gahom nga ipakanaog aron maluwas na. Jesus is the wisdom and the power of God. He can do it. Luwason niya ang kalibutan? Yes. Luwason niya ang tigatibo kalibutan? Yes. Pero ang question sa hustisya, ang question sa gugmas Ginoo, mingon sa Agustin, Dios quicker abiti siniti non salvapiti siniti. Nga sabi ni siya pa nga ang Diyos nga naghimo sa tao, ngawa niya patabanga ang tao. Ang Diyos dili makaluwa sa tao, kung ang tao dili mutabang siyang kugalingon. That is beyond the mercy of God. The mercy is tremendous. The mercy of Christ is eternal. Yet it cannot be applied unless man helps himself to be saved. Dili ta maluwas. Ang tanan gitinguha sa Ginoo way usang may impierno kanibawa sa unsa kapait, kasakit nga walay katapusan sa impierno. Even 1 minute in hell, you will feel it is 3 years already in 1 minute in hell. God so loved us. Gigugma ta sa Diyos. Mao nang iyang gihatag iyang bugtong anak ug mingon siya, duol kamo kanakong makasasala. Hinulsuling tanan niyo mga sala. Hunungin niyo pagpagasa. Kay tanan niyo mga sa akong pasilong. Ug inyong kalag nga dagtumpula o itumpas alkitran akong paputiun sa masagapas. I will make your souls white as snow. Duol kamo kanakong makasasala. Bisan unsa kadako kadaghan sa inyo mga sala, ako nang pasaylod. Ang akong anak gilansa bililhon yang dugo paghugas tanan nimo mga sa. Duol kanako. Muna isaad sa sino sa Isaias 1 versikulo 16, 18. Mao nang karong adlaw gipalanog nato sa makausapa ang singgit sa Ginoo siyang gugma kanato. Ayaw giuswa gugma. When you hear this message of love of God, kung madungog nimo kining mensahe sa gugma sa Ginoo, kan madungog nimo ang iyang way kinutuban nga pasaylo, ato nang pamuslan. Do not postpone even 1 minute to be changed. Usa ka amahan nga wag Diyos. Ang iyang asawag mga anak magbanos-banos. Dad, simba na ta kay Domingo ron. Pero naa siya sa Madyungan. Kamu lang, una lang mo, inapildi pa ko dire.
Huwag mo balik diri ha, kay masagpaan ta mo balik mo diri sugalan. Inom siya sa coffee. Nakalit og tumba ang iyang lingkuran. Gitabangan sa mga tao. Pagabot sa ospital, DOA. Do not postpone the invitation of God. Mga inigugma kong maigsoon, maorong panahon na nga ang dapit sa Ginoo sa kalawasan. Gisugdan nato ning pasiuna sa 7 kapulong sa cross. O kanang 7 kapulong sa cross kalawasan. Listen to the words of God. Mga inigugma kong maigsoon. Ayaw kalimot ang isultis Ginoo kung madungog ni mong mensahe sa may balita, ayaw ka nag-iuswag. Karoon tayo. Mata may bao sunod natong lakang kamatayon. Singalan samahan sa anak, si Espiritu Santo. Amen. Siete palabras tuig 2023. Mga pasalamat. Mr. Cyril Velasco, Mr. Dinal Lim, Mr. Willity and family. Ma'am Fe Mantuhak Barino, Sir Lito Barino, Mayor Val Chong of Naga, Cebu, Mr. Ricardo Enrique Cabuenas, Kapitan Nelson Abiliana, James Earl Nino Abiliana, Engineer Alvin Rabaya, Gian, Mr. Brian Ong, Mr. Lito Sedenio, Mr. Bibot Bukaw, Engineer Arnold Bacalso, Kapitan Nori Presto, VG Season Construction, Emel Cuiva, Engineer Ronnie Laburada, Honorable Kapitan Eduardo Alisna, Emel Oberas, Fred Gu, Ben, Dr. Glenn de las Piñas. Ang unang pulong, amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ang muhatag og kinabuhi nining unang pulong nga gilitok ni Jesus didto sa krus. Former CFD Board of Governor, National Office, former CFD National Secretary, former bank manager. Siya usab ang atuang presidente sa Catholic Faith Defender dinhi sa Archdiocese of Cebu, Brother Adam Ampir. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang unang pulong nga gilitok sa atong Ginoong Hesukristo nahitala diha sa Ebanghelyo ni San Lucas 23:34. Nga sa dihang nidupas siya sa krus, siya nilitok niini. Pater, dimite eles, non enemsion quid fashion. Kining pulong nga mga kaigsunan, nga bisan diha ngilit sa iyang kamatayon, apan ang gugma ug ang kaluoy ngadto sa katawhan, mo'y nagpasulabi. Siyang pagingon, amahan, pasaylua sila, kaya wa sila masayod sa ilang gibuhat. Apan, wag bagod masayod ang usa ka tawo siyang binuhatan, nga kung siya ana-ana sa matuod nga simbahan, nga nagtudlo kalabot sa atong tuluuhan ug pamatasan. Apan sagad nato mga kaigsuunan, we are challenging God. Usa ka inila nga tao, artista, usa ka celebrity, nahinganlan og Marilyn Monroe, usa ka sikat sa tibuok kalibutan. Apan sa dihang gitunulan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, simple kaayo ang tubag mga kaigsunan, I do not need your Jesus.
Ug unsay nahitabo mga kaigsunan? Ano anay sulat sa mga history? Sa kasimana human niya na nakita na lang ang iyang patayng lawas didto sa banyo siyang panimahay didto sa LA, California, Los Angeles, California. Sa ato pa mga kaigsunan, adunay dako kaayo nga pagtulunan ining maong nahitabo mga kaigsunan. Madili na to basta-bastahon ng Ginoo sa pagdawat sa atong tagsatag sa kikinabuhi. Nya moingon ta nga wa ko'y kalibutan. Usa ka presidente, gipiling presidente sa katawhan dito sa Brazil mga kaigsunan. Nga mao si Tancredo Neves. Daog siya apan during the time of campaign, matod pa niya, if I got 500,000 votes from my party, even God cannot unseat me as a president. So iyang gi-challenge mga kaigsunan ang Ginoo. Apan sa wa pagani siya maka-take oath sa iyang opisina mga kaigsunan as a president of Brazil, niabot ang takamatayon kaniya. Wagin siya makalingkod bisag usa na lang kaadlaw being a president of Brazil. Ngano man na, you are challenging God. Si Thomas Andros, usa ka Irishman, usa ka businessman, ug mao'y naghimo, mao'y nagdesign, mao'y nagama sa barko nga gitawag og Titanic ship. Siya din humane og gama mga kaigsunan. Gilibutan siya sa mga press. Mga nakalinlaing mga pangutana mga kaigsunan ug usa sa mga pangutana, how safe is this boat? How safe is this ship? Ug unsay tubag sa maong tao nga mo'y nagama sa maong barko? Even God Himself cannot sink this ship. Nahibaw na taon siya nitabo mga kaigsunan. Niadtong Abril 1912, bunggo, nabangga sa iceberg. And that very moment, more than 1,500 lives perished. Do not challenge God. Kitang tanan gitawag sa Ginoo. Yes, kadtong general absolution nga gihimo sa atong Ginoong Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. Pater, dimite eles non enem quid fashion. Klaro og tataw mga kaigsunan kung kita wa mahibaw. Ingon na Ginoo pasaylo sila amahan. Mao sa kanunay ang atong simbahan nagapahinumdum kanato sa mga anak, sa mga ginikanan, mga babae, malalaki, kitang tanan mga kaigsunan, itudluan kita kalabot sa pagtulunan sa atong simbahan. Umayon pa ba kita nga wa ko dasayod ni ini, wa ko'y kalibutan ni ini? Kana lang pag wa na to pag-ila sa Ginoo. Nila man ta sa Ginoo pero dili nambiruan ang Ginoo, alang kanato. Ug napay daghan mga kaigsunan nga mas ila pang gituuhan kanang pananglitan sa habak-habak nga naaghapon sa atong tagsa-tagsa karon nga mas mulabaw pa ang atong pagtuo sa Ginoo nganha sa imuhang gibutang habak kay alang kanimo mao siya kanang habaka maoy mo depensa kanimo kanang habaka maoy mo ayo sa imong mga sakit. Ug mao ba kani pagtulunan sa simbahan mga kaigsunan? No sir. Tungod kay ang simbahan klaro og tataw kaayo nagwali kalabot sa kamatuoran. Bisan gani ka namuduol ka og mga espiritista. Yung hatod pa sa balaang kasulatan sa Deuteronomio kapitulo 18 bersikulo 10 ngadto sa 12. Gikaligut-gutan ka na sa Dios. Nya mayon ta amahan pasaylo ako kay wa ko masayod sa akong binuhatan. Gitudluan kita sa atong simbahan mga kaigsunan.
Nga bisan gani panahon sa adlawng Domingo, nya dili kita makasimba mga kaigsunan tungod lang kay atong giuna ang atong mga bisyo diha, atong giuna ang lipay-lipay mga kaigsunan. Ug ang simbahan nagtudlo kanato nga usa kana kadakong kalapasan sa sugo sa Ginoo. Umuin ta pasaylo ako amahan kay wa ko masayod sa atong gibuhat. Kanang paggamit sa ngalan sa Ginoo nga way pulos mga kaigsunan. Gitudloan kita sa atong simbahan, pinaagi sa napulo ka sugo, kana dakong kalapasan, dakong kasalanan. Murason pa ba kita nga moingon nga wa tay kalibutan sa sugo sa Ginoo? Ang atong wa pagrespeto sa atong mga ginikanan. Ang atong wa pag-ila sa atong mga katigulangan. Nagbaliwa nang nato sila. Dili ba usa kini kalapasan sa ikapat ka sugo mga kaigsunan ang pagtahod sa atong amahan, pagtahod sa atong inahan? Ug moyon pa ba kita nga wa ko'y kalibutan, wa ko'y kasalanan? Labi na ang pag-unos sa kinabuhi. Ug daghan kaayo mga kaigsunan nga matud pa sa report sa WHO nga millions of fetus, babies nga gipang laglag mga kaigsunan. Wa pa matao, diha pa sa taguangkan sa inahan. Matud pa minilyon kini matag tuig mga kaigsunan. Unya muhangad ta umingon nga wa ko'y kalibutan sa akong kalapasan. Ang simbahan sa kanunay nagatudlo kanato nga kining mga kalapasan, kining mga kadautan nga atong nahimo mga kaigsunan, angayan gayud nato nga ang kunon kay dili mahimo nga magapasaylo ang Ginoo kung kita mismo sa atong kaugalingon wa mo angkon nining maong kalapasan. Diha sa libro ni Isaias kapitulo 1 bersikulo 18, pasalig sa Ginoo. Namatod pa niya, bisag unsa kadagtong pula sa inyong kasing-kasing, gumikan sa inyong sala. Papution ko kana sama sa niebe. Pulong kana sa Ginoo mga kaigsunan, ug matod pa ni Ezekiel kapitulo 12 bersikulo 25, unsa gani ang gipumulong sa Ginoo? Iya gyud kining pahinabuon. Busa way sa nga di mapasaylo. Apan ang tao mukon-ukon sa pag-angkon sa iyang kalapasan, sa iyang kasalanan. Ug unsaon pagtandog sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo matud pa diha sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 16 bersikulo 8, ang Espiritu Santo mao mo tandog kanimo aron ka maghinulsol, aron ka magpasol. And that is one of the requirements aron maapilta sa giingon sa Ginoo amahan. Pasaylua sila kawa sila masayod sa ilang gibuhat. Magdumili kita sa pagdawat niini. Unsaon man gihatag kanato sa Ginoo ang duha ka dagkong gasa nga niya kanato, the gift of free will and intellect. Busa gamiton nato mga kaigsunan sibo sa kabubuton sa Ginoo. Kay lagi atong balikon, wa may sala nga dili mapasaylo. Name your sins, bisag unsa kining sala mga kaigsunan. Ingon ang Ginoo, pasayloon ko ikaw. Apan adunay requirements niya na mga kaigsunan, dili ka na automatic. Nga sige na lang kag himog sala, sige na lang kag pabadlong nya pasayloon na kas Ginoo. Dili. Kay matod pa ni Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 27, Ezekiel kapitulo 33 bersikulo 13 ngadto 14, nga bisag unsa ikaw ka makasasala, bisag unsa ikaw ka dakong makasasala, apan kung ugaling ikaw nagbasol, naghinulsol, unya nagbag-os sa kinabuhi, kanang true conversion, metanoia, ingon ang Ginoo, makabaton kag kinabuhing way katapusan. Sa ato pa mga kaigsunan, way sa nga dili mapapa sa Ginoo.
gisgutan ka ganiha sa tuig suon diha sa introduction. Nga pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo, napapas kita ang atong masala. Napasaylo kita. Nga dili lamang panahon sa atong Ginoong Hesukristo, bisan panahon pa sa una natong ginikanan. Ug hangtod sa aduna pay tao nining kalibutan mga kaigsunan, ang epekto sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo anaa sa kanunay. Naibaw ang Dios, naibaw ang Ginoo sa tanang butang. Matud pa niya diha sa Ebanghelyo ni San Lucas, ni San Juan, kapitulo 10, nga way butang nga wa masayod ang Ginoo because God is omniscient. Naibaw sa tanan. Apan kalibgan lang niya mga kaigsunan nga usa ka makasala mangita pagyud og justification. Iya pa i-justify nga ang iyang pagkasala dili na sala ug daghan kana mga kaigsunan. Suma kung adunay balaod sa simbahan, unya mo contradict sa balaod sa civil laws mga kaigsunan, asa may atong unahon pag tuman niini. Si San Pedro ni Tubag niya ang atong unang Santo Papa nga mas unahon nato ang balaod sa Ginoo. Sumala diha sa buhat sa mga apostoles, kapitulo 5, versikulo 28-29. Kung ang simbahan moingon nga kana usa kay moral, dako kanang sala, dako kanang kalapasan sa mata sa tao, sa mata sa Dios, tumano na to ang simbahan. Kaya ato pangagamhanan mga kaigsunan, nagapod-apod og mga pills, nagapod-apod og mga condoms. Apan ang atong simbahan sa kanunay ni barog kakining mga butanga usa ka immoral. Ug unsa may nahitabo karon mga kaigsunan, gilapas kana sa atong mga kaigsunan, labi na sa mga kababayenan. Ug matud pa sa report mga kaigsunan, bisag dinhi lang sa tuang Kabisayan, sa Region 7 mga kaigsunan, matud pa adunay more or less 600,000 people, mga babae nga nibuntis way bana mga kaigsunan, mga bata pa nagidad og 12 ngadto sa 17, minor de edad. Ngano man na tungod sa pagpasagad mga kaigsunan. Muna sa tataw og klaro ang simbahan nagaagda sa pagtuman sa sugo sa atong simbahan. Kaya ang sugo sa simbahan iya kana sa atong Ginoong Hesukristo. Namatod pa niya diha sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 10 bersikulo 16. Ang naminaw sa simbahan, naminaw kana sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang naminaw sa atong Ginoong Hesukristo, naminaw kana samahan nga nagpada sa atong Ginoo. And that is the consequence mga kaigsunan. Kung wala nato panambalinga ang agda sa simbahan, kung wala nato tagda ang balaod nga iya sa simbahan, labi na nga wala nato tagda ang atong Ginoong Hesukristo. Matag tuig gipahinumduman kita diha pa lang gyud sa unang adlaw sa Kwaresma mga kaigsunan, niadtong Miyerkules sa Badles. Gipahinumduman kita sa atong simbahan kalabot nining kaluwasan naghimo sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan. Apan ato makita bisan karong adlaw Biyernes Santo mga kaigsunan, daghan kayong nanglabay diha. Asa padulong nagidaog. Klaro kayo, padung sa nagkalinlaing kalingawan, ngadto sa mga resort, mga beaches, whatever. Ang atong simbahan nag-auhag kanato sa pagpamalandong tungod kay lagi gusto ang simbahan nga sa kanunay kita magiyahan tungod kay ang atong Ginoo mga kaigsunan sa klaro ug tataw diha sa balaang kasulatan. Matod pa sa atong unang Santo Papa si San Pedro sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 9, dili siya buot nga dunay bisag usa na lang kakalag may punta ngadto sa kalayo sa impierno. Ang Ginoo gugma mga kaigsunan, matod pa diha sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 8 kama 12 kama 16.
Apan kining gugma sa Ginoo mga kaigsunan wa mo pasabot. Nga kun sa katao mudili sa pag-adto sa gingharian sa langit aron pagtuman sa sugo sa Ginoo, automatic na nga moadto kitang tanan sa gingharian sa langit. Kay lagi ang atong Ginoo, ang atong makagagahom, ang Dios nga nagbuhat kanato. Gibuhat kita nga dili robot mga kaigsunan. Gibuhat kita sama gayud sa iyang dagway, adunay kaalam ug adunay gawasnon nga kabubuton. Busa girespetuhan kini sa Ginoo, kay girespetuhan sa Ginoo kitang tanan. Angayan gayud nga mamingaw kaniya pinaagi sa agda sa simbahan. Ug ang Ginoo sa dihang siya idupa sa cross, andam gayud nga mapasaylo kanato mga kaigsunan ug maapil kita sa general absolution sa iyang pagingon, Pater dimiti eles nun enem kid fashion. Amahan, pasaylua sila kaya wa sila masayod sa ilang gibuhat. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsunan atong pagyukbo sa atong mga kaigsunan nga mitabang pinagi sa ilasang mga pagampo. Doon natin mga honorary moral supports. Honorable Congresswoman Ria Gullias sa 1st District, Honorable Mayor Gerald Anthony Samsam Gullias, Honorable Vice Mayor Richard Francis Chuy Asnar, Councilor Eduardo Digul Gullias III, Councilor Manuel Maning Cabriana, Councilor Rodolfo Rudy Cabigas, Councilor Danilo Dani Caballero, Councilor Mark Arthur Rocky Bas, Attorney Bas, Councilor Ferdinand Ferdi Rabaya, Councilor Alito Lito Bacaltos, Councilor Gail Restauro, Councilor Lister Daan, Councilor Ophelia Fi Ilanan, Honorable Josefina Inday Kunsyal EBC, Honorable Magdalene de la Torre Iski. Atong mga pasalamat yan atong mga honorary moral supports with their prayer also. Kanya, ato sang yukbo sa mga kaigsunan natong mihatag og pagtamod o pagkuyog agig hatag pagpaluyo nga malanog taning gamhanang stasyon DYHP RMN Tatak Cebu. Ang atong giyukbo o gitahod Doros Social Uplift Services ang Presidente Bradlito Barreno, Sterfi Barreno. Sterfi mo ay atong Presidente sa Cebu Archdiocesan Commission on the Laity. Tanang mga laiko, mga dili pare, nga sud sa atong tinuhuang Katoliko, Sterpi, mo'y kanunay nagpailaw, naghatag mga pagdasig, aron ng mga laiko, mga lemen, mga pil sa mga buluhaton sa kalwasan. Ang atong synodality synod, paghugpong pagkiusa sa katumong, pagpalambo sa simbahan, ipon sa katawhan. Yatong yukpo sad sa atong mga pila ka mga kaigsunan nato, si Brad Emil Cuyba, Engineer Ronnie Laborada, Captain Eduardo Alesna, sa Barangay Poblasyon, Talisay, Emil Uberes, Faith Bukog, niya gini si Faith, kada sa ulog na to, niya si Faith Bukog niya isuon, si Brad Bain Cape, Dr. Glenn de las Peñas, sa Focal Sight Optical, Ayala Branch, University of Cebu, Banilad Branch, SM Consolacion Branch. Salamatan ini mga kaigsunan nato. O may nagugma kumisun inyo nabati si Brad, Presidente nato sa Catholic Faith Defender Cebu Chapter, Brad Adam Ampir. Kanya, ang musunod, ako nalay paila, mao si Brad Efrin de la Piña,
nga mo ni bangga-bangga suroy sangyaw sa kadalanan pag sa may balita sa Ginoo niya si Brad Efren de la Piña sa ikaduhang pung sa Dios sa atong Ginoo sa Kalbaryo kanang adlaw uban ka kanako sa paraiso. Ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa Lucas kapitulo 23, 42 ngadto sa 43. Nga gilitok ni Kristo didto sa Kalbaryo, siyang pinulungan mismo gayon. Diyaw mana ami tiwi paradisa. That today you will be in paradise with me. Ang iyang gingna ni ana waylain ang usa sa tulisan tupad ni Kristo. Samtang usang tulisan wa gyud pahibawan ni Kristo o pasaligi ng malangit. Gumikan sa iyang pagkadautan nga wa magpaubos, wa maginulsol, o wa labi ng actual confession. So ang tuyo ni Kristo mga kaigsunan pag-ari sa kalibutan, dili alagaran kundi siya mo'y mag-alagad. Mabasa na to sa Mateo 20 versikulo 28 o Marcos 10, versikulo 45. So, maong pamalandungan na to mga brothers and sister, nining 2023 City Palabras, live sa DYHP. Nga matod pa sa padaltihon sa linatin, nagkanayon, et improvisa libernos Domini, sa kalit nga kamatayon, ang tulisan, giiway yun, nga imbis maimpirno siya, nakahawid pagi siya ni Ginoong Jesucristo na salbari ang kalag o may hinungdan na langit ang tulisan mga kaigsunan. Unya, dili mo gini mambakak si Jesus Christ. Kaysa 1 Pedro 2, 21-22, ang Ginoo dili magsultik bakak. Hebreo Tito 1:2, Hebreo 6:18, ang Diyos dili mamakak. Sa itong pagsulti ni Kristo, ikaw tulisan mag-uban ka kanakos pareso. Bisag unsa ka nagugsa sa tulisan pilak mo gipatay o girip kawat pero nasalbar ang iyang kalag. Gumikan sa dugo ni Kristo. Kay matod pa sa unang Santo Papa sa Iglesia Katolika Romana 1 Pedro 1:18-19 pagkabilon sa dugo ni Kristo. O gining dugo ni Kristo magapasaylo sa atong sala. Asa mabasa na? Episo 1:7-8. Midugang si Apostol San Pablo sa Roma Kapitulo 2, 24-25 nga pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Jesucristo napasaylo lamang ang atong mga sala. Muna isa sa atong pamalandungan mga kaigsunan. Kaya ang kapungot sa Diyos nga labing gamanan si Yahweh YHWH tali kanato Roma 5:9 napasiguli gumikan sa dugo ni Kristo. Asa may dugo si Kristo nga sumala sa Mikias 5:2. God is eternal. Si Kristo eternal. Way sinugdan, way katapusan. We ata Bethlehem ipreta lihiyot mimiulam. The word mimiulam eternal. 1:4-24 God is infinite spirit. So asa nagdugo si Kristo? Malansang nimong Diyos nga dili makita, absolute invisible. Gumikan sa kababae nga nasa Hebreo 2:14 ang mga anak nagkaambit og unod og dugo sa mga ginikanan sa samang pagi si Kristo usab nakaambit og dugo unod ngadto ni Birhen Maria. Muna gitawag incarnation. John 1:14. One person, second divine person, both human and divine. Mga kaigsoon, that is the teaching of the Catholic Church. Suma sa Catechism of the Catholic Church, number 619, nga nagingon dito, Christ died for us. Unsa may tumong ni Kristo ni anak, nga nagpagkamatay siya, nagpalansang sa krus. Matubang San Pablo sa 1 Timoteo 1:15, Christ Jesus came to this world to save sinners. Mateo 9:13, Bene vocare, Jesus said peccatoris. I did not come to call righteous but sinners are repentance. Sabi ni siya pa,
wa siya maris kalibutan pagtawag sa mga butan, kundi ang makasala. Sakto ug tukma ang tagna ni Propeta Hub 15:16 ningon, ang tao ngilad gayud sa to pa kita makasasala ta. Walay taong matarong. Roma 3:10, Roma 3:23. Uno Juan 1:8 mingon si Apostol Juan, ang taong mingugway sa baka kunwas kamaturan. Sa muna nga mao ta magpaduol ta sa Ginoo sa Iglesia Katolika Romana, mutuman ta siyang gitukod nga Seven Sacraments of the Church, labi sa matud nga Iglesia ang gitukod, magpasakop ta og labi na sa maminaw sa City Palabras nga gintruhan ni Brad Sok Fernandez ug sa mga speakers atong pamalandungan nga kanang tulisan tulor gyud kapunto na langit ang tulisan. Ang una, paghinulsol. Ang ikaduha, pagbuobos. Ikatulo, actual confession. Naabanas bala ang kasulatan mga kaigsunan? Kanang repentance matod pa ni San Pablo sa 2 Corinthos 7:10 ug sa buhat 3:19. Pag hinulsol ko mo, balik sa Dios aron papaso na inyong mga sala. Kung dili ka mag-repentance nga tinuray, dili mapapas imong sala. Unya ang pagbuobos mga kaigsunan, matod pa ni Hub Kapitulo 22, versikulo 29, ang mapaubsanon maluwas gayod. Unya giusban ka na ni Apostol Pedro nga unang Santo Papa sa 1 Pedro Kapitulo 5, versikulo 5 nga 2:6, kontra sa Dios ang mga garboso. Pero ang mapaubsanon luwason niya. So mo ni atong pamalandungan mga kaigsunan nga ang ikatulong punto mo ang Sacrament of Confession. Matod pa ni Monsignor CJ sa karaan ng gayong batid sa teolohiya. Ningon siya nako, brother friend, anong nagawin ni actual confession ako? Usa ka hard killer. 38 ko mo gipatay. Unya, nakonsensya siya. Paghumak, kubisal hatagan ng absolusyon ng pinans o nagpapriso sa city jail. Monsignor, amigo ka ng Brad Sok Fernandez. Sa ito pa dahi, tungod sa kumbisal, nagpaubos siya o nagpapriso siya sa city jail. Muna nga ang sentro ni mga kaigsunan, ang kamaturan na alang ni Kristo. Episo 4:1. Niya sa dunay panultiyon sa linatin, Igosom via et veritas, et vita nimo binet ad patrem niche per me. I'm the way, the truth, and the life. No one come to my Father except by me. Ako ang dalan, kinabuhi ug kamaturan. Way mag-adto samahan ni way sa baluits, kundi moagi ni Jesus Christ. Ang bot pasabot mga kaigsunan, tanang kamaturan na ani Kristo, niyang sentro sa City Palabras, si Kristo gilansang sa krus. O kini makaluwas sa atong nakapasaylo atong sala, o niya magdangat sa kalawasan. Kay matod pa ni San Pablo sa Hebreo 9:22, without shedding of blood, there is no remission of sin. Kung way pagpaaga sa dugo, wa tay kapasayloan sa atong sala. Perting bugata ang dugo ni Kristo mga kaigsunan. Muna nga kini atong tanang sala nga kita mga materialistic mga kani atong mga naon di mo dito sa langit yun. Usare na dito sa langit. Gidefine as adugma of faith plus pulong sa Dios. Si Virgin Maria yun. Pinideg 12:5 sa duway realms usa ka blessed lady ni kaya padung sa langit. Nya fundamental sa Catholic dogma page 208 Assumption into heaven. Define as a dogma of faith. Pero ang tulisan biblically speaking luwas sumalas Biblia. Yan ang makat padung Ginoo. Wa luwas sa lugar. Pero ay mo pagsaligay ang mga kriminal automatic kung di mo maginulsol dili daghang kay magkasala ron nga kalibutan sa social media nakita nako perting mga satanic ritual perting daghana ay mga sayaw dito nga ni sungay niya ni imperno gilustit ng imperno niya mga ang atensyon sa mga tao mo focus na do sa kalibutanong butang niya mingon si Kristo sa 1:15 wa ni hugmaa sa amahan kini mga worldly matters muna nga kita mga Katoliko kita mga alagad labi na mga kaparian obispo mga laiko CFD mo pahayag ngadto sa mga 90% ignorant Katolik sa pagtulunan. Ano man 18% membro sa ang Roman Catholic Church equivalent 1
billion kapin 18%. Ang 12% protestante na, Saksi ni Jehovah, Bible Baptist, Iglesia ng Cristo, uban pa. 18% plus 12%, 30%. Ang 70%, pagano na. Dili Kristiyanos. Impierno naman na tayo, pitang naghana. 5 billion kapin. Mato pa ni Dr. Rene Belicer sa miaging tuig, 7 billion kapin. Ambot na karong 2023 naman, 8 billion na tingali. Unya, dili tayo makahukom sa mga pagano, kaya naingon ang Catechism of the Catholic Church number 846. Kadtong wa mahibaw outside of the Roman Catholic Church. Nga inusinti sila. Nga wa sila masayod ang Iglesia Katolika mo tinuod. Mo unang pulong ni Brad Adam Amper. Pater Dimitri Illes, nun enem siyun pasyon. Pasiluan sila man, kaya wa sila masayod silang ibot. Pero nasihayod ta, nga nagpabilin ta sa outside of the Roman Catholic Church. Nya na atas batud nga iglesia natin salang mortal. Nahibaw ta, wa tay kaluwasan mga kaigsunan. Dunay kaligunan na matud pa sa 2 Tesalonica kapitulo 2, 10-12 og Hebreo kapitulo 10, 26-27 nga nasayod ta, ya tuyoon nila to, wa tay kapasayloan sa tong sala. Perting bukata ang pulong sa Dios mga kaigsunan. Muna nga mamalandong tayo ning 7 last words of Jesus Christ nga kita maghinay ta paduol sa simbahan Katoliko Romano, kaya there is only one true church founded by our Lord Jesus Christ, the RCC Roman Catholic Church. Yang tanan nga makatabang sa kaluwasan ang simbahan Katoliko Romano, dili kay magpamembro lang ka, maluwas ka, magpalista lang ka sa Iglesia Katolika Romana, maluwas ka, kundi work out kita. Kay matubang San Pablo sa Pilipos 2:12, work out your own salvation with fear and trembling. Kato maning kamot. Di kay tuo lang luwas na grasya lang, that is unbiblical. So pagtuok buhat sa 1 Timoteo 4:3-16, matubang San Pablo, mangwali kasi mong iwalihan maluwas, samtang nagwali maluwas. Dakong di malas ang nagwali wa maluwas, unya ang iwalihan na luwas. Muna nga i-work out yun na to. Unya, katapusan mga kaigsunan kay nagiskot man ni kamatayon. Kining kamatayon sa Job 4:20, Job 24:19, buhi pa ta sa buntag, buhi pa ta sa udtoy, kabi patay na ta. Di kita kabalibad sa atong kamatayon, kaalam 5. Bisag unsa kadato, gagamahan na nimo. Ningon si Kristo sa Lucas 12:20-22, huy buang, dato, mamatay karong gabi una. Patay dato, biblical. Dato ka sa atubangan sa katawan, pero sa Diyos, pobre ka, bot sa bot. Dato sa pagtuon kinahanglan sa Ginoo. Matod pang San Pablo sa 2 Corinto 8:7. Niyang bayad diba sa sala, mga brothers and sister, inighingkod sa sala, Santiago 1:15, maong kamatayon bayad sa sala. Roma 6:23. For the wages of sin is death. Busa mga kaigsunan ng pamalandungan tani nga lumalabay rin tani kalibutana. Life is short. Salmo 89:47. Muna magpaduultas Ginoo, palibihon tong Ginoo nya daghang kay mga example na nako nga daghang mga batanon nga ni intra og mga drugas, kining drugs mga kaigsunan why ni drugas nga nabuutan. Ambot og matabang ko matamalan, pero kargado gyud nga ni sukahi gyud mga kaigsunan. Makadaot sa itong panahona, makadaot sa itong lawas. 1 Corinto 3:16, ang lawas to templo sa Dios. Muna nga hinahinayan ta na. Arita pokus sa espiritu ng butang ubang mga kining giadga sa gobyerno. Kaya ang gobyerno gitukod sa Dios. Roma 13:1-3. Tahuron to gagamanan kay sila mo'y nagmonitor sa mga sukahi, labi ng Iglesia Katolika ang mga Santo Papa o mga kaparian. So muna mga kaigsunan, katapusan nga quote sa santo si Saint Philip Neri, mga brothers and sisters. Think of yourself that every day is your last. Hinumduming kanunay, mao nang imong katapusan. Ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon na itong mihalad, uban ka nato ning atong pumalandong sa City Palabras, Mr. Cyril Velasco, Mr. Dinal Lim, Mr. Willie T. and family, Mayor Bal Chong Naga Cebu, Mr. Ricardo Ricky Caboynas,
Captain Nelson Abellana, James Earl Nino Abellana, Engineer Alvin Rabaya, Jian, Mr. Brian Kiung sa Baxel Modern and Affordable Homes, Mr. Lito Sidenyo, Mr. Bibot Bukaw. Kanya ang Duros Social Uplift Services, ang Presidente Bradlito Barino, Vice President Steve V. Barino, o si Pabuiki, siyang programa, si Brent Pleños, Station Manager FM sa DYHP, naghatag og snack na to. Salamat kayo. Kanya, ato dahil ihatag ang sunod nga muhatag sa pagpaambit sa kahulugan nining matulunanon kayong pong katumpong ni Kristo sa cross. Babay, sudungang imong anak. Anak, sudungang imong inahan. Maigsoon ang atong presidente sa Cebu Archdiocese Commission on the Leyte, Sister Fee Barino, atong paminahon. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikatulo nga pulong. Juan, Kapitulo 19, versikulo 25, ngadto sa 27. Babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Ninihigayon na, maigsoon ko niya ni Kristo, mga kaigsunan ko mga layko, atong pamalandungan kining maong mga pulong, diha sa hulagway sa atong relasyon, sa atong banay, sa atong relasyon sa katilingban, isip mga anak sa Diyos. Unang bahin, babay, ania ang imong anak. Tuguti ako sa paghulagway kaninyo sa kinabuhi sa akong inahan. Ang akong inahan, 89 anyos ang panuigon. Maglisod na siya pag ilan namong mga anak kay anaa na siya ay Alzheimer's disease. Usa ka ordinaryo nga housewife ang akong inahan ug nagtubo ko ug akong nasaksihan kung unsa kalisod ang iyang kahimtang pagpadako ug pag-atiman kanamong 11 niya ka mga anak. Nasaksihan ko ang iyang mga pag-antos panahon sa pagpanganak, pagpasuso sa bata, pagtukaw ilabi na kung dunay masakit sa panimalay, pag-atiman sa pagkaon, aron dunay mabawon ang akong amahan sa trabaho, pagpakaon sa mga bata, ug sa dihang dili na gayud paigo ang sweldo sa akong amahan aron ipakaon sa iyang pamilya. Naninda ang akong inahan ug utanon, buwad, sari-sari, aron makatabang sa akong amahan nga nagtrabaho isip ordinaryo nga pahinanti sa Atlas Mining kaniadto, isip usa ka mekaniko. Tungod kay kamagulangan ko nga anak nga babay, ako ang kaabag sa akong inahan sa trabaho sa balay. Bisan sa kalinghod sa akong panuigon, misalig ang akong inahan kanako sa pagpangluto, pagpanglaba, pagbantay sa bata, pagpaninda o guban pa. Kanunay kung ma-absent sa akong eskwela, labi na kung dunay masakit sa pamilya. O kaha, mangita o kahulaman o kwarta ang akong inahan, nga bisan asa na lang siya muadto pagpangita niini. Apan bisan pa man sa mga kalisdanan o pag-antos nga akong nasinati panahon sa akong pagkabata, dili na ko makalimtan ang pagpangga sa akong inahan.
Kung doon na siya makitaan nga nindot nga sinina sa aseras, sigurado palitan jud ko niya. Dadan ko og paborito niya nga mga pagkaon, siyakoy, binangkal, tagaktak, nga nahimo sab ni akong paborito hangtod karon. Matag birthday, imbitaron niya ang akong mga higala aron makatilaw sa iyang paborito nga luto, putumaya, sinagulan og pineapple. Tungod sa akong nakita diha sa akong inahan, nakatunan ko ang pagsakripisyo o pagmahal sa akong mga igsuon. Ang gugma nga akong nakita sa akong inahan, nakahatag kanako og inspirasyon, kadasig, ug gahom sa paghigugma usab sa uban. Nangandoy ko nga unta ug madamlag, makalingkawas kami sa kalisod aron matagamtaman namo ang maayo nga kinabuhi diha sa akong mga manghod ug sa akong pamilya. Ikaduha nga bahin, anak, ania ang imong inahan. At the age of 17 years old, sa dihang nahuman ko og duha ka tuig sa kolehiyo, nagsugod dayon ko og panarbaho. Ang una na kong sweldo, gipalit na ko og pansit aron makatilaw og lami nga pagkaon ang akong mga igsuon. Ang sobra, gihatag nako sa akong inahan nga puwerti yung lipaya. Sa dihang naminyo nako, mipatigbabaw gihapon kanunay ang akong pangandoy alang sa kaayuhan sa akong mga igsuon, nga unta mahawas kami sa kalisod. Salamat sa Ginoo, kay nakabana ko og buutan nga bana, masinabuton. Pinaagi sa grasya sa Ginoo, may asenso ang among panginabuhian, ug daghan usab nga mga pamilya ang among natabangan. Praise the Lord. Gidungog sa Ginoo ang akong mga pag-ampo alang sa akong mga igsuon ug pamilya. Ug bisan og wala kami hatagi og anak sa among kaminyoon, gihatagan ako sa Ginoo gasa nga mubati og inahanong gugma dili lamang ngadto sa akong kaugalingong pamilya apan alang usab ngadto sa uban. Ang ikatulo nga pulong sa Ginoo, babay, ani ang imong anak, anak, ani ang imong inahan. Naghagit ka nato sa pagsabot, dili lamang sakop sa atong pamilya, kundi hangtod usab sa pamilya sa Dios, nga kauban sa atong panaw ning kalibutan. Sa akong kinabuhi, gidala ko sa Ginoo sa nagkalinlaing katungdanan, isip servant leader, dili lamang sa kaugalingon nga pamilya ug sa kumpanya nga apan hangtod usab sa katawhan sa Dios. Ang akong pagpangalagad. Sa akong pagpangalagad diha sa simbahan, isip founding elder sa Love of God community, gihatagan sab ko katungdanan isip servant leader sa Council of Charismatic Renewal, sa Commission on the Laity, nga naglangkob og dulan sa usa ka gatos ka mga kapunungan sa mga laiko. Ingon man, gihatagan sab ko sa Dios og oportunidad sa pag-atiman sa mga drug addicts aron mabag-o ang ilang kinabuhi ug maduol sila sa Ginoo. Pinaagi sa Surrender to God, Kunsugod, Drug Recovery and Renewal Program. Sa national level, isip sakop sa Board of Trustees sa Sangguniang Laiko ng Pilipinas, ug karon kasamtangan nga National Coordinator sa Charismatic Philippines kon Charis. Baguhay lang dito sa Malaysia, napili sab ko nga representante sa Charis ngadto sa International Catholic Charismatic Renewal sa Roma.
Daghan ang mangutana, kundi unsa nako pag atiman niining tanan kong mga katungdanan sa pamilya, sa negosyo, ug sa simbahan. Sa tinuod lang mga igsoon ko diyan ni Kristo, dili tawhanon nga kusog ug kakayahan ang akong gisaligan, kundili ang gahom sa Dios nga kanunay naghatag kanako og kusog ug kadasig sa pagsanong sa iyang tawag diha sa ikatulo nga pulong. Babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Diha sa Juan 20:21 ngadto sa 23, gitanyag ni Jesus sa iyang mga tinun-an ang balang espiritu sa pag-ingon, mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Gitugyan ni Jesus kanato ang pagpadayon sa iyang misyon. Uban sa maong pagtugyan, gibilin usab niya kanato ang Espiritu Santo nga mag-uban kanato hangtod sa kahangturan. Anaa kana sa Mateo 28:18 ngadto sa 20. Babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Sa pinulungan pa sa atong mga katigulangan, paghuyhuy kamo, pagsinabtanay kamo, paghigugmaay kamo. Tataw kaayo. Ang Espiritu Santo mo'y maghatag kanato og gahom aron matuman kining misyon nga gibili ni Kristo kanato. Synodality. Ang awhag sa Santo Papa nining panahona mao ang gitawag og synodality. Kun usa ka simbahan, katawhan sa Dios nga kaubang nagpanaw. Kining ikatulo katapusan nga pulong sa Ginoo diha sa cross, mao ang tawag sa pagdinawatay, pagpaminaway, pagpakabana sa mga katawhan nga kauban nato sa panaw. Kini sila mao ang atong kinsa kini sila nga atong kauban sa panaw. Sila ang mga sakop sa atong pamilya, mga kasilinganan, kauban sa trabaho, mga tao sa kadaplinan, mga tao nga anaa sa bilangguan, mga drug addicts, mga masakiton, mga makililimos, sakop sa LGBTQ, mga kapulisan o kasundaluhan, mga kaparian o kamadrihan, mga kadagkuan sa simbahan o gobyerno o guban pa. Labaw sa tanan mga igsuon ko diyan ni Kristo, kauban nato sa atong panaw ang Espiritu Santo. Anaa siya nagauban kanato, nagalig-on kanato. Kung wala ang Espiritu sa gugma, lisod kaayo ang pagdawat sa kamatuuran nga kini silang tanan nga atong kauban sa panaw makasasala sama kanato. Lisod ang pagdawat sa atong mga minahal sa kinabuhi nga nagbudhi kanato, mga kriminal o mga daotang tao. Apan mga igsuon ko diyan ni Kristo, walay imposible kung kita mo dawat sa balang Espiritu nga mo'y mugiya kanato. Gikinahanglan nato ang total surrender to God, total surrender to the Holy Spirit. The Holy Spirit is the real agent of synodality. Ang balaang Espiritu mo'y tinuod nga gabay diha sa atong pagpanaw isip hiniusang simbahan. Mga higsuon ko diha ni Kristo, gitawag kita isip misyonero. Mga binunyagan kitang tanan o gitugyan ni Jesus kanato diha sa krus nga maghinigugmaay kita isip sakop sa usa ka banay. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, mabuhat nato kining maong tawag. Babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan.
Sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga pasalamat sa ato ang Siete Palabras tuig 2023. Sister Feb Mantuhak Barino, Brother Lito Barino, Doros Group of Companies, One Tectona Hotel, Cebu Quincentennial Hotel, Liluan Golf Course, Divine Life Institute, Mr. Cyril Velasco, Mr. Daniel Lim, Mr. Willie T. and family, Mayor Valchong of Naga, Cebu, Mr. Ricardo Recky Cabuinas, Captain Nelson Abiliana, James Earl Nino Abiliana, Engineer Alvin Rabaya, Gian, Mr. Brian Ong, Mr. Lito Sedenio, Mr. Bibot Bukaw, Engineer Arnold Bacalso, Captain Nori Presto, San Thomas Aquinas School of Lawaan, Talisay, Cebu, Veggie Season Construction, Emel Cuiva, Engineer Ronnie Laburada, Honorable Captain Edward Alisna, Barangay Poblasyon, Talisay, Cebu. Emil Oberes, Fred Gu, Ben, Dr. Glenn De Los Rias, Focal Site Optical Ayala Branch, UC Banilad Branch, and SM Consolacion Branch. Ikaupat nga pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang muhatag og kinabuhi ining ikaupat nga pulong nga gilitok ni Jesus didto sa krus, siya usa ka active member sa Catholic Faith Defender des Archdiocese of Cebu ug siya usab ang tag-iya sa the original siumay sa Tisa. Brother Jeffrey Kelyosa. Bag-og yung niabot. Puasa mo ron, pero padadaan kita ang stair luli waten nga snack ba ka ni o paniod to. Puasa ba taron. Ang atong mamumuong, gisigutan na mo si Brad Jeffrey Kelyosa. Sa kaligdong mo, pabisanon kayo. O niya, tibuok kasing-kasing o kalagyag yung gihalad para sa apostolado pagsangyaw sa mga pagtulunan sa Ginoo. Niya doon natay honorary moral supports. Akong i-recognize si Honorable Congresswoman Ria Golias sa 1st District, Honorable Mayor Gerald Anthony Samsam Golias, Honorable Vice Mayor Richard Francis Cho Yasnar, Honorable Councilor Eduardo Digul Golias III, Councilor Manuel Maning Cabriana, Councilor Rodolfo Rodi Cabigas, ako ni Bagumangkon, Councilor Danilo Dani Caballero, Councilor Mark Arthur Rocky Bas, Attorney Bas, Councilor Ferdinand Ferdinand Baya, Councilor Lito Bacaltos, Councilor Gail Restauro, Councilor Lister Daan, Councilor Ophelia Fi Ilanan, Honorable Josefina Inday Consial sa ABC, Association of Barangay Captains, Honorable Madeline De La Torre. Atong yukbo sa nining mga madasigon o makijus nun sa natong mga honorary moral supports. Yes, atong paminaw. Matulunanon kayong leksyon nga atong maangkon ining kaupat nga poong. Diyos ko, nga nung gibiyaan mo ako. Sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga hinigugma kong mga igsuon, ang ikaupat nga pulong
nga gilitok sa atong Ginoong Kristo samtang siya nagbitay pa didto sa krus. Misinggit siya sa pag-ingon, Eli, Eli, lama sabaktani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ato kini mabasa mga kaigsunan din sa San Mateo, Kapitulo 27, versikulo 46. Sa pagsulti ni Kristo niining mga pulunga, buot ba yun niyang ipasabot nga siya gibiyaan yun sa Dios? Ang tubag mga kaigsunan, dili. Nga naman, tungod kay unas tanan mga kaigsunan, atong timanan nga dili tanan nga mga pulong diha sa balaang kasulatan atong direktahon pagsabot. Tungod kay doon na magoy mga pulong diha mga kaigsunan nga gipa agi og sambingay. Doon na say mga pulong diha nga kung unsay nasulat mao gyud ang gipasabot mga kaigsunan. Sa ato pa litra por litra gyud natong sabton. Unya doon na say mga pulong diha nga gipalihuhan og mga mensahe mga kaigsunan. Sama pananglit anang atong mabasa diha sa San Juan Kapitulo 1 versikulo 10 ngadto sa 11 mga kaigsunan. Unsay gingon diha? Agingon diha mga kaigsunan nga ang atong Ginoong Kristo mianhinas kalibutan ug ang kalibutan wala muila kaniya. Ato ba nang direktahon pagsabot? Ato bang sabton nga ang kalibutan gyud nga atong gitungtungan mao gyud wa muila ni Kristo? Dili mga kaigsunan. Tungod kay duna kanay mensahe nga buot ipasabot ni anang pulunga. Unsa man mga kaigsunan ang gipasabot niini? Ang gipasabot mao kita nga nagpuyo sa kalibutan mao'y wa muila ni Kristo bisan pa sa iyang paghanli din sa kalibutan. Mao na buot ipasabot mga kaigsunan. Dili kay ang kalibutan nga atong gitungtungan mao'y wa muila ni Kristo. Mao na nga sa dihang misinggit siya mga kaigsunan didto sa krus pag-ingon niyang Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Buot ipasabot mga kaigsunan nga dili ka na nato direktahon pagsabot. Kaya kung ato nang direktahon pagsabot mga kaigsunan, magkasumpaki ang atong balaang kasulatan. Kay naa sa Salmo 37, 28 mga kaigsunan, nag-ingon diya, nga ang Dios dili gayud bubiya sa tao nga balaan ug matarong. Busa, kung dili gyud mahitabo nga si Kristo biyaan sa Dios, kay siya matarong man. Buutan kay ang atong Ginoong Kristo mga kaigsunan. Naa sa 1 Pedro 2:22, atong mabasa diha nga si Kristo walay sala. Bisan usa na lang kabakak, dili gyud ta makakaplag diha sa iyang baba. Busa, dili gayud mahitabo nga biyaan siya sa Dios. Mao nay buot ipasabot mga kaigsunan. Unya, unsa may buot ipasabot aning pagpanubos mga kaigsunan? Ang buot ipasabot ining pagpanubos mao kini usa ka gimbuhaton mga kaigsunan nga dili iyang gibuhat. Ato unta katong gimbuhaton. Kita unta moy angay nga moingon nga kita nganong gibiyaan mo ako Ginoo. Kay naa sa Isaias 59:2 mga kaigsunan atong mabasa diha nga ang atong mga sala mao'y nakapahimulag kanato gikan sa Dios. Mao na nga sa diha daing ang tao nakasala mga kaigsunan. Sa dihang nakasala kita, ang Dios mipahilayo kanato. Gibiyaan kita niya mga kaigsunan. Ngano man tungod sa atong mga sala nga nahimo. Mao na mga kaigsunan nga kita unta mo'y angay moingon, Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Apan ang pangutana, nganong si Kristo maging nangunay ani pagtuaw dito sa krus? Mga kaigsunan, tungod ka na kay doon na say mensahe nga angay niyang ipadangat nga rin ka na to. Unsa man ning mensahe iya mga kaigsunan? Ang mensahe mao nga gusto niya nga may balo kita nga kita iyang gitubos. Siya ay midala sa atong tingog padung ngadto sa iyang amahan mga kaigsunan. Mao nay buot ipasabot ni Kristo. Pero mga kaigsunan, subo kayong palandungon. Kay doon na kay daghan pa kayong mga kaigsunan nga hantod karon wa gyud nila ilha si Kristo nga mao ang Dios nga nagluwas kanato. Para nila mga kaigsunan, si Kristo tao lang,
dili siya Dios. Mao na nga usa kini kasayop nga pagtuo. Kung si Kristo tao lang, dili Dios. Kung tao lang siya, dili Dios. Timan-an nato mga kaigsunan nga ang tao maoy luwasunon. Unya kung si Kristo tao lang, apil di siya sa luwasunon di ay. Mao na nga dili mahitabo nga si Kristo luwasunon. Si Kristo mga kaigsunan mao ang manluluwas, dili kay luwasunon. Unya asa man mabasa nga si Kristo manluluwas, naidaghan usa niini naa sa Lucas 2:11. Nag-ingon diha mga kaigsunan, karong gabi una natawo sa lungsod na David ang inyong manluluwas nga mao si Kristo ang Ginoo. Mao na mga kaigsunan, sa to pa klaro og tataw nga si Kristo manluluwas, dili kay luwasunon. Gitagna na kinidaan mga kaigsunan diha sa daang tugon sa Isaias 35:4. Nag-ingon diha, ingna sila nga dunay mahadlokon nga kasing-kasing, palig-una ayaw kahadlok. Kay ania karon ang inyong Dios, siya mo anhi uban ang pagpanimaos, uban ang pagbalo sa Dios, siya mo anhi ug mugluwas kaninyo. Sato pa gitagna ng daan nga ang Dios gayud mo anhi ug muluwas kanato. Unya dunay mga timaan kung atong ipadayon sa bersikulo 5 mga kaigsunan, nag-ingon diha nga ginig-anhi ning Dios nga moy muluwas kanato, ang mga matas buta makakita, mga bungol makadungog, mga dila samang mag-awit ug ang mga bakol mulukso sama sa lagsaw. Dunay mga timaan inig-anhi ning Dios nga moy muluwas kanato mga kaigsunan. Unya pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo sa kalibutan, ang mga tinun-an ni Juan Bautista nangutana nga ikaw ba kining giingon nga moanhi nga mauluwas ka na to. Ato ka na mabasa mga kaigsunan diha sa Mateo 11:2 ngadto sa 5. Yun sa diha pagsulti mga kaigsunan, nag-ingon diha didto sa bilangguan sa nakadungog si Juan mahitungot sa mga buhat ni Kristo, iyang gipaadtong iyang mga tinun-an ngadto kang Kristo nangutana, ikaw ba kining giingon nga moanhi o magpaabot pa ba kami og lain? Unsay tubag sa atong Ginoo? Miingon siya, pangadto kamo, balik kamo kang Juan. Ingna siya ngang mga buta nakakita na, mga bakul nakalakaw, mga minatay na banhaw, ug ang maayong balita giwali na ngadto sa mga kabus. Igsuon, klaro kayo, tinaw pas tubig sa butong, hayag pas odtong tutok nga ang katumanan sa tagna ni propeta Isaias mao gayod ang atong Ginoong si Kristo. Kay nakita naman ang mga timaan. Unsay mga timaan? Ang mga masakiton, maayo, unya mga minatay na banhaw, o ang may balita giwali na ngadto sa mga kabus. Klaro kayo. Unya moingon ta nga si Kristo tao lang, dili siya Dios. Pagkasayop mga kaigsoon, dako kay nang sala ngadto sa atong Ginoong Dios. Usa ka na kadakong pagpasipala. Unya, kung si Kristo tao lang, dili gyud siya makaluwas mga kaigsuonan. Kay ngano, naa sa Jeremias 14:9 nag-ingon nga naunsa ba ikaw tao nga sa imong kakusgan nagkurog ka man ug dili makaluwas? Sa ato pa ang tao dili makaluwas. Unya si Kristo, pangutana, nakaluwas ba siya? Uy, perting luwasa, dili lang kay usa kang katao ang iyang giluwas, kundi ang tibuok kalibutan mo iyang giluwas mga kaigsuonan. Asa mabasa? Naas pinadayag 5:9 mga kaigsuonan, nag-ingon diha nga pinaagi sa imong kamatayon didto sa krus, giluwas mo ang tanang pinulungan, tanang katawhan, tanang kanasuran. Laktod pagkasulti mga kaigsuonan, giluwas ni Kristo ang tibuok kalibutan, pinaagi sa iyang kamatayon didto sa krus. Tiaw mo na? Unya ang tao, moingon sila nga si Kristo tao lang, ang tao dili man gay makaluwas bisag usa na lang. Mao na diha, unya karon moingon ta nga si Kristo. Si Kristo dili Dios. Mao na, nya mao ba nay atong ibaos ngadto sa atong Ginoong Dios nga mo'y nagtubos kanato, mao'y nagluwas kanato. Mao na tubangan lang nato pag-ingon nga sige tao lang dili Dios. Kadtong mga tao nga mga moingon ni ana mga kaigsunan, ambot unsa kay silot nga ilang madawat. Mao na mga kaigsunan. Unya karon, mao na karon ang takna mga kaigsunan nga kita mamalandong
atong hinulsulan ang atong mga sala ug mangayo kitag pasaylo ngadto sa Dios sa kinasingkasing gayud mga kaigsunan. Kay matud pa diha sa Buhat 3:19 nag-ingon diha mga kaigsunan, balik kamo kanako pag hinulsul kamo sa inyong mga sala. Sa to pa mga kaigsunan, pabalikon ta sa Dios sa unsang paagi, pinaagi sa atong paghinulsul ug mangayog pasaylo sa kinasingkasing gayud mga kaigsunan. Mao na atong buhaton kay pinaagi ni ana mga kaigsunan, abli ang langit alang kanato. Mao na mga kaigsunan nga kinahanglan gyud nga ato kining buhaton kay naa sa Isaias 1:18 nag-ingon diha nga bisan unsa pa kaitom o dagtong pula sa atong mga sala, iya kining papution sama sa balibos karnero, sama sa nebe mga kaigsunan. Mao na kun sa to pa dunay kondisyon mga kaigsunan. Ngano dunay kondisyon kun kita mangayog pasaylos kinisingkasing gayud atong hinulsulan ang atong mga sala. Mao na abli ang langit alang kanato mga kaigsunan. Kita nga maghinulsul sa atong mga sala. Mao na mga kaigsunan nga dunay duha kadagko nga mga hinungdan ngano nga dili gyud mahitabo nga si Kristo biyaan sa Dios. Una mga kaigsunan, dili siya biyaan sa Dios tungod kay ang Dios dili gayud mobiya sa tao nga balaan ug matarong. Busa kay si Kristo matarong man, balaan man, dili mahitabo nga siya biyaan sa Dios. Ikaduha mga kaigsunan, dili siya biyaan sa Dios tungod kay siya mismo mao ang Dios. Ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga mianhig og tuyo sa kalibutan, iyang gibiyaan ang langit nga matahom ug mianhis kalibutan nga puno sa kasakit ug pag-antos tungod sa atong mga sala. Buot niya nga kita maluwas. Mao nay tuyo niya mga kaigsunan. Unya iya kitang gipahibalo. Iya kitang gipahibalo mga kaigsunan nga kita iyang gitubos pinaagi sa iyang pagsinggit didto sa krus. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga pasalamat nito ang Siete Palabras tuig 2023 atong pasalamat ni Sister Fem Mantuhak Barino, Brother Lito Barino, Doros Group of Companies, One Tectona Hotel, Cebu Quincentennial Hotel, Divine Life Institute, Liluan Golf Course, Mr. Welity and Family, Mayor Val Chong. Ang ikalimang pulong, giuhaw ako, kini paghatagan ug mga pamalandong sa atong amahan o siya ang former mayor sa Dakbayan sa Talisay, siya usab ang atong former national president sa Catholic Faith Defender, Papal Awardee tuig 2022, siya si Brother Sok Fernandez. Sa
kalima nga pong ni Jesus gika sa cross, sisyo, giuhaw ako. Doon ay mga pangutana nga mulimin sa atong salabutan niniing kapat kapong ni Jesus sa cross. Uhawon ba? Uhawon ba siya nga mong tag-iya sa tanang tinubdan sa tubig sa kalibutan? Sa lunok, panahon ni Noe, gipasiak sa Diyos ang dagkong mga pangpang o mibuhagay labihan kadakong buswak sa tubig. Giablihan sa Diyos ang yuta o mibukal ang kusog kay nga tubig. Isunod ang kusog kay bundak sa uwan. Milatas sa 4 kaadlaw hangtod 40 kaadlaw. Ang lunok. Ang kinatumyang bukid sa yuta gisanapan sa lunok. Siya mong tag-iya sa tanang tubig sa kalibutan, ang Ginoo nga magluluwas, ang Dios nga tag-iya sa tong kinabuhi. Ug nga si Jesus sa kalima ka pong sisyo, giuhaw ako. Daghang katarungan nga makaingon kita, tinuod nga giuhaw si Jesus. Sa Huwebes Santo, gisuod siya sa dungeon, sa kalangob, lungib, nga hinimo ni Herodes. O didto, gibunal-bunalan siya, giludan. Tanang matang sa pagpasipa o pagbunog na angko niya. Dugo og singot bibuhagay siyang lawas. Hilom way mga saksi. Gawas mga birdugo ni Herodes nga siya silutan sa makalilisa nga silo. Dili lang una ang kamatayon. O niya, sayo sa Biyernes Santo, giguyod siya panahon sa paghukom di ay atubangan ni Pilato. O si Pilato nga nagsusi, o nangutan na may tungod kaniya, naglingo-lingo. Ningo si Pilato, wa may buhat sa laod nga nahimo ning tawhana. Unsa may angay ug patukma nga silot sa katao nga limpyo og buutan sa katilingpan. Ang iyang asawa ni Painomdom minahal nga bana ang pingi imong kugalingon. Nagdamgo ako kaniya. Sa kamapobsanon usa ka tawo nga gihalad dinis kalibutan. Gipada sa atong langitong amahan. O bisan siya Ginoo nagmapobsan. Pagamping. Mao nga si Pilato, gobernador, sa bagay mong sa. Tana siya ni Jesus. Ikaw ba ang hari? Di pa mong ako hari. Pero nga kung gingarian, wa ning kalibutan na. Pabaka may bao nga, may kahumko pagbuhi kanimo, paglatus o pagpapatay kanimo. Si Jesus mitubag, may bao ako. Wa ka makaangkon o gahom ni ini kung wa pa ihatag sa akong amahan. Kadtong mga taong nagatugyan kanako nga anak kanimo, mas dakog sala kay kanimo nga maghuhukom. Si Pilato nangahayog tubig, nahunaw siya. Huging na niya mga tao, wa ko makakita og salaod nga takos himuon ang silot sa kamatayon. Niya sa katao nga buhian karong adlaw tungod sa iyang pagkadaghag sa laod ug sala batok sa katilingban. Batok sa tong balaod, si Barabas. O kining tawhana si Jesus, nakadungog na hibaw mo. Nga daghang mga tao nga mga masakiton, magigutom. Panon sa mga taong gigutom iyang ipakaon mga 5,000 kapin. O kini siya akong nakita. Tao sa pagbuhat ug maayo. Gawa mga yog bayad. Way sa nga ko'y kapahamtang
igo nga silot nga ako siyang purong-purungan. Kisa may buyan, kini ba si Jesus nga inosente og si Barabas? Misinggit ng mga tao, si Barabas may buhi. Dili si Jesus. Unsa may ang inyong isilot kang Jesus? Ilansang sa krus. Si Pilato nahugno. Og doon na siya ginahuna nga, ako paning padagmalan, ako paning silutan sa makalilisa nga silot. Og iyang ipalato si Jesus. Mga sagpa, tamparos, kulata, sumbag, patid, o pagbunal sa kahoy sa purong-purong nga tunok nga mitaop sa agtang ug ni Jesus. Muhagay ang dugo, bulit ang iyang naong sa dugo. Una-una ni Pilato nga matandog ang mga tao sa tuman nga kaluoy ug pagpasaylo kung doon na siya sa kanila. Right, siya sa kanila. Itse homo. Behold the man. Surunga siya. Bot ingno ni Pilato, kahimo na ko siyang tinguha. Ako ning tagmalan og silutan kanito man. Pero misibaw ang tingog sa mga tao, buhis Barabas! Ilansang si Jesus sa cross. Kung di ka mo sugot, sumbong ka na mo ni Caesar. Ang labaw sa tanang mga pangulo, emperador, hari sa mga gingharian. Mao nga si Pilato, way nahimo. Niya ang tao. Sa inyo makamot, dili nako. Wa ako'y lapot sa mga sa inyong isang ataniya. O laing pagtukmod, sikad na haumod ang Ginoo, si Jesus. Idugang na siya ng pagtaop sa mga tunok siyang agtang sa tuman nga kasakit. Bisan sa kapait sa kasakit. Hugos niya pagbakod yang kugalingon. Tungod kayang hukom, mao nga pasanon siya krus o tunga sa bukid sa Kalbaryo. Kaya dito mao iyang planan sa kinabuhi. Ibangon si Jesus. Buot ni Jesus nga mahuman ang iyang misyon. Mahuman ang ingon sa man unang adlaw, katapusang adlaw sa imong kinabuhi. Kalasdanan, kasakitan, pagkauaw imong mangkot. Aron mutubos ka, makatubos ka sa kalibutan. Sugod si Jesus sa pagpakod, bisag kabugat na siyang lawas, bisag kahapdos na sa mga samad niya gibati, bisag kauhaw, ug naglagiting ang kainit niya itong adlaw sa Bernes Santo. Nibakod si Jesus, pasan sa cross. Tinuod gid ang giuhaw si Jesus, tubig, labyang inita. Nagliki na ang iyang nabil tungos ka init o nana. Tabangan siya, langkat siyang saput, ipahigda og suway ko kaluoy ang mga tag-as nga lansang o ang martilyo may hagtik o ang iyang duha ka kamot na lansang sa kahoy. Ang duha niya katiil gitaupan sa mahait nga lansang o gipakod siya, ipatindog ang cross. O nagatawa ang mga tao na wala mahimuot sa iyang gibuhat. Pagtabang, pagluwas sa mga tao, pagbanhaw patay, paghinlo sa mga sanlahon, paghatay gitatanaw sa mga buta, mga bakul iyang gipalakaw. Surok ang dugo sa mga pangulo tungod sa ilang kasina kaniya. Matod pa ni Kaipas tanawa, ang mga katawhan sa kalibutan musunod kaniya. Tinuod yung giuhaw ng atong Ginoo. May usa ka tawo nga naglatagaw, nakadungog siya sa kahob sa mga tao, bagang tao. Bisan sa tungason nga bukid sa Kalbaryo, nangadto ang mga tao.
Ang maong taong naglatagaw, may duol, nagpaduol siya. Mo sa'y pagbukas sa ngabil ni Jesus. Kiuhaw ako. Kiuhaw ako. Nihilak ang maong taong latagaw. Stumang kaluoy ni Jesus. O ningon siya sa unahon na Ginoo, mangita kong tubig. Paimnon ta ka. Suklan ko ang tao nga moharong mubabag ka nako. Basta lang madaitol nako, tubig, tubig, tampal si mong kauhaw. Ang maong latagaw nga tao mingon, magita kong tubig. Muadto ko sa tinubdan. 24 oras, nagbugarak ang tubig, muadto ko. Nagdasyag sudlanan sa tubig. Saod niya ang tubig sa tinubdan. Pero nadlisang siya nakita, kaya ang tubig ni mong baas. Saan man pag-inom sa tao, sa pagtagbaw sa kauhaw sa baas. Umingon siya mo anto ko sa sapa. Kayang tanang tinubdan sa kabukiran mo anto man sa kasing-kasing sa kasapaan. Di kong mapakyas. Ihuho niya ang baas. Kung dito sa sapa, iyang gikaos ang tubig sa sapa. Nisamot siya kalisang siya nakita kayang baas. Baas, dili tubig. Saan pag-inom sa kauhaw sa tao ning baas? Munang nihilak siya. Tao nga nagkinahanglan og tubig aron katambalan niya ang kauhaw niya, ang tubig na himong baas. Manubalik ako. Igo na tingali sa akong pangatarungan nga way tubig, pulos baas. Ug samtang nagunahuna siya siyang kugalingon, ngano man nga ang tubig na himong baas, dili tubig ang gikinahanglan ning tawhana. Ang maong taong latagaw nakahinumdum sa mga salaod yang gihimo, iyang pagsukol ug pasipa siyang inahan. Iyang pagpatay ng mga tao nga mahibawi nga siya nagpatay. Mga panulis o pangawat nga nahimo o asay sakpi tungod kay way mananakop nga nakakita kaniya. Ug ang maong taong latagaw nanaligdig siyang mga mata, mga luha. Kauhaw. Dili kauhaw sa tubig. Kauhaw sa kalag nga nasalag. Kauhaw sa kalag nga giulipon sa mabangis. Nga kadina ni Satanas. Iyang gipadayon ng pagbakho. Dagka mga luha nagaga siya mga mata. Ug sa pagbuka pa siya mga mata, iya nakita nga ang sudlanan. May tubig. May tubig. Diin man din tubig Di man baas. Akong mga luha. Luha sa akong pagkamakasasa. Kinuo maghinay ko paglakaw. Hinaot ng yabtan ko pangabuhi ka. Kaya ako kining idaitol ang tubig nga dili gikan sa mga tinubdan. Tubig gikan sa kong kalag. Tubig sa akong pagkamakasasa. Luha sa pagbasol. Salamat kahiyabtan pa sa maong latagaw nga tao nga nius-us na ang uo ni Jesus. Nidungoy na niyang uo tungod sa kasakit siyang lawas. Tungod sa kangulngul sa mga samad. Huwag mipugos pagmata. Pagbukas sa mata si Jesus, iyang nakita ang taong dagdagan. Dagdaitol, way sundaw nga nangahas. Daitol sa mga sudanan sa tubig. Huwag si Jesus mihangad. Huwag miduko. Mihangad sa langit. Ingon nagpasalamat na naitubig. Miduko. Tanaw sa tao nga nagtunol sa tubig. O giinom ni Jesus. Tubig. Tinuod nga tubig nga makahimo paghupay sa giuhaw niyang babaw tibok nga lawas. Kung may pahiyom ang Ginoo, ingon og naghunghong sa tanlag niyang tao. Luha sa makasasala. Luha sa taong nagbasol.
Kini ang tinuod nga tubig nga magatagbaw kanako. Napasaylo ka na. Nawagtang ng imong kasalanan, tao nga makasasala. Imong gikumpisal sod sa imong kasing-kasing, ngadto sa makagagahom. Imong mga sala batok sa mga sugo sa Dios. Pagsukol sa kinikana, pagpatay, pagpangawa, pagpanapaw, tanang mga sala, gihimo nimo. Pero unsa ba, nagitugahan ka man sa kaitasan nga makahatag og tubig nga makatagbaw ni Kristo, ang luha sa makasasa. Luha sa taong nagpaso. Mga inigugma kong maigsuon, gihuaw si Jesus. Hangtod karon. Hangtod karon daghan pang mga makasasala nga wa pa maka-amgo unsa kangilad ang sala. Ang sala mo'y pagsukol sa makagagahom ug maayo nga Dios. Ang sala mo'y pagyatak sa balaod nga makasantos sa makabalaan nato. Ang sala mo'y himpit nga pagtalikod nato sa atong kaluwasan. Mao na ang giuhaw si Jesus. Giuhaw dili sa tubig nga kalibutanon kay siya tag-iya ni ana. Giuhaw siya sa atong kalag. Giuhaw siya sa mga makasasala nga may balikan niya. Si Pope John Paul II gipusil, lagbas ang unom kabala siyang lawas. Niya, dito sa tambalanan, nagtuo siya, mabugto niya yung ginhawa, pero matimanon man ang mga doktor. O nakaingon siya kung buhi ko, pangitaon ako ang tao, nagpusil ka na ako. Wa siyang kasing-kasing, nganadtong unom kabala nga may lagbas siyang lawas aron iyang suklan o panimaslan katong makasasa o kriminal. Nagahandom ang Santo Papa nga makakita siya sa naon. Sa namanhig o mipusil kaniya, gusto siya mo tanaw sa makasasa. O gusto siya mo bungat sa kasing-kasing, gikan siya kasing-kasing. Ang tinuod nga pasaylo. Narang-arang lawas Santo Papa og nakaduaw gid siya. Sa bilangguan dito'y tambog ang iyang mamumuno, iyang buot sabot nga attempted killing him. Nadlok ang maong kriminal amig tukon siya. Pero ang duha ka bukton sa maong Santo Papa iyang ablihan, gigakus og hunga niya. Wa ko'y kasilag, wa ko'y pagdumot kanimo. Pasaylo tika. Mihugot pagkakus ang maong tao na nagpusil sa Santo Papa. Migakus, umod niya ang iyang naong sa mga lupa. Doon na pa day tao nabilin sa kalibutan. Ngabisan sa kabangis, sa tabo nga gipamtangan siya. Wa ko'y pagdumot. Mainit kayang pagakus ka nako sama o sa ka anak nga dugay nakita. Ihangad ang mong tao. Salamat. Akong dautan nga buhat bato kanimo gisuklian sa imong gugma gakus sa pasaylo. Kini paghatag ka nako inspirasyon. Unsa kanindot sa pasaylo. Unsa kalami so sa ka pagtagamtam sa pasaylo, gawa tugbangig silo ug kiha bato kaniya. Ingon niya na ang kanindot sa tinuod nga nahigugma sa makasasala. Labaw tanan, si Jesus nga nahigugma kanato. Bisan sa kakapoy, daga mga samad, patid, kulata o luwa, iya gigisustinihan nga mabot siya sa Kalbaryo, mabot sa cross. Kaya naibaw si Jesus unsay bilis ang kamatayon sa cross, kinabuhi ka na itong makasasala.
May bao kita unsa kadako ang gugma sa Dios nga bisan ang iyang pinanggang anak iyang gihatag tungod kanato. Bisan ang tibok niyang kalawasan na napuno sa mga samad. Pero gipakatamis niya pagsustinir, gantos, aron mahimo ug matuman ang isugo sa bahan kaniya. Yeah, the proof of my love, my son. Ang imong gibuhat maong pruiba sa kung gugma sa katawhan, anak. Maong mituwa o magani ka sa unang puong Father, ignot si Elis non inem sion fastum. Amahan ko pa sa ilua sila, kaya sila masayon silang gibuhat. Mauni mga igsuon ang atong mapalandong sa gugma. Gugma nga dili bation og kalaay, kaguulog kasakit, bisan gitagamtam ni Jesus ang tinuod yun nga kasakit. He did not use his being God, but his human body. Iya gipati ang tanang matang sa kasakit. Labi na sa pagtalikod siya mga tinunan. 12 ka mga apostoles. Talikod. Usa ang grabe nga mitalikod nga mo si Judas. Usan lay nabilin San Juan Evangelista nga miunong kaniya uban siyang inahan nga Santa Maria. Lain naman sila. Maigsuon matag panahon ni ining pagsaulog nato sa mga duha ka libo ka tuig nga suman siyang kamatayon nga sama lang gihapon sa kagahapon. Ingon kalabas ni ana ang tinguha sa Dios nga may numduman nato ang atong utlanan. Doon ay usa ka masulubon nga itabo nga diay magtiayon nga dugay yung nanganak ang asawa. Nangandoy sila nagampo kanon nga kabatunog anak ug diagyo anak. Lipay kay magtiayon kay stilan kagwapo ni mataa. Pagkanindot niya ang gakson, kawa sa itong kabalaka o kaguul. Hinig pa uli niya, mangita kay siyang asawa, iyan, anak. Narang-arang sila pagkabutang. Pero sa kagabi, niya paabuta, doon ay mga tulisan. O iyang gihatag tanan, yablihan niya ang tanan nga mga sudlanan sa ilang bahandi. Sa lapi, alahas, gilangkat sa mga tulisan. Pero naibuong ang amahan kay gitutukan pag-ayo ang iyang anak, na bugtong pinanggang anak. Sa kay tuyo nini. Muna ni una ang amahan sa balay. Madahan ninyo ang tanang alahas o tanan na kong salapi, pero palihog. Kanara inyong dadon. Kubo ang dughan sa kahadlok samahan. Sa tinutukan sa pangustulisan, ngadto siyang pinanggang anak. Wa siya masayop. Kahuman maputos sa mga tulisan ang bahandig sa lapi nga ilang gitulis, gilangkat ang bata. Ang amahan midali pagakos sa iyang anak kay gusto niyang ilugon sa kamot sa mga tulisan. Himo niyang pagkunit ang tudgani iyang kamot diha sa liog siyang pinanggang anak. Gibunlo kadugo ang kamot sa amahan tungod kay ingon og nagkaras nasamat ang liog siyang pinanggang anak. Nawa kanila ang ilang kalipay. Ang banag asawa doon ay kalipay, pero dili tugub nga kalipay. Tungod kay bugtong nilang itutukan pagpangga ng ilang anak. Nanligid ang mga kawaan katuig. Mingon ng amahan, akong pangitaon ang atong anak. Ako siguro nga tunggon gayud sa Dios ang atong mga pagampo. Pangitaon ako siya. Naibaw ko nga karon 20 na kapin ngayang edad.
Kaya mga 3 anyos ang bata, 23 na niyang edad. Pangitao na ko siya. Ang asawa, mingon, ayaw na lang dong. Pero muna imong kalipay kabubuton, duyog ko kanimo. Pangitaan nga itong anak. Kaya, gigamit sa amahan ang modernong himan sa atong outlets, media, pagpaybaw nga nangita siya siyang anak. Pero di na mailan tingali kay sa mga tao kay bata pang gilangkat siya makamot. Suroy siya uban ng paglaom nga makita niya iyang pinanggang anak. O sa kahayag nga dako kayong suga ang dagitabnon. Sa ubos di nagduwa o nagsugal ng mga batanon. Ang amahan ni Kubo ang iyang dughan basin niya din. O natandang yun sa kahayag ang naong sa gwapo nga bata nga dako na. Kung nakita niyang lihi nga murag mapas buhol dool sa papangig. May Kubo ang iyang dughan ng ulibaw at iyang balhibo. This is my son. Mo ni akong anak. Salamat. Bisag unsay metabo, kuhaon ko ning bata. Iuli ko ni Samo. Pinangga ko ni labaws kong kinabuhi. Muna nga amahan mihamag. Aron pagkuha, pagkakos siyang anak, nadako na. O mingon siya, dong anak tika. Pero ang anak nga wa kay baw. Ang anak nga nakalitan. Nakagunit siyang hunting knife, hait kayo. Kitungkap niya. Milapus ang tumoy sa mahait. Hunting knife. Kurog ang tao na nagakos kaniya. Natumba. Pero may bakod mingon, anak, ikaw akong anak, akong imong amahan. Kanang imong lihi nagtugan nga ikaw. Mingon ang batanog, di ta ka amahan, doon na makoy amahan din. Tungiyang tulisan nga ama-ama. Ganyan ikalit, pag abot ang mga pulis, gidakop ang mga batanon nga nagkadugo pang kamot, o gida ang mga amahan nga to sa ospital. O dito sa tambalanan, mingon ang mga amahan, Doktor, gamitan ninyo ang tanan niyong katakos. Buot kong mabuhi. Buot kong makalagad sa akong anak na akong nakitan. Yung mga doktor, sir, we cannot. Di na mo mahimo. Ang imong baga na saman. Ang imong atay na saman. Huwag paglaong na maluwas ka. Wala na ngayo siya papel, ballpen. O iyang gipatistigo sa mga doktor o mga pulis. Nga ang tanan niya ang gida nga mga dokumento sa yuta, sa lapi sa bangko. Ipirmahan niya. Ipanunod niya siyang anak. Doon na naipirma ang iyang asawa. Humingon siya sa mga pulis. Doon ako'y napilin sa bag nako daghang kwarta. Kaya mga 500,000. Bahina na ninyo, mga pulis. O katuwa ang akong anak. Palihog. Paibawa. Nga nalipay ang imong amahan. Nakita mo. O na mga pulis na atos bilanguan, huwag ilang nakita ang maong kriminal. Nga ni kurug sa kahadlok. Abi niyag daton siya ron among-amungan sa mga pulis. Ang mga pulis may dong magbalipayon ka apan magmasulubon. Kano mga magbalipayon man ko. Manay mo mong kong kriminal. Kadtong imong gitungkap namatay. Imong amahan. Naamo ko'y amahan. Dili na nimo amahan. Tulisana nga maunay naglangkat kanimo hangtod na dako ka uban kaniya. Kuyog ka na mo ayaw kahadlok, way may tabo kanimo. May mga papilis, way kiha ng imong amahan. Bato kanimo. May mga papilis, ikaw na'y manununod sa naniyang katigayunan. Mao na ang anak ni Kuyog ug dito sa morgue. Yablihan ang lungon ug ang anak sa pagtanaw sa iyang wa mailing amahan.
ni siyagit nga way tingog. Mao na ang pation sa katao nga kasing-kasing naguba sa samad sa kagulanan. Ni siyagit panwa si tingog. Ug gitanaw niya. Gihikap niya ang iyang liog. Ug nahinumdum pa siya. Nagihugtan siya gunit siya ng amahan. Kung amahan na kailakan niya kay gawas sa lihi doon na pa'y uwat sa saman nga naangkon sa bata. Karon dako na. Iyang gigako sa iyang amahan. Gibuhian niya mga luha nga nag-inilugay siya mga mata o gigako siya sa tuman nga pagmahal o ngano pa. Ako pa ang anak nga pinangga nimo nga mahimong mamumuno sa kabuutan nga mahal. Gigakos. Isago anay kinabuhi ang mga amahan. Iyang gigakos. Sa tuman nga kukma. Pangandoy ngonta. Kita sila. Panwala. Wala na kinabuhi nga amahan. May iso na maong sugilano naghulagway ka nato. Nga kadtong amahan nga nangita aron sa paggakos ug pagpangga sa nawa nga anak. Kita ang nangawa nga anak. Ug kitang nahimong mamumuno sa atong kugalingong amahan. Mo na'y mabasa nato sa tudling sa balang kasulatan. Dili kadtong mga Hudiyo nga nasilag kang Hesus. Dili kadtong mga sundaong Romanhon nga nagamong-among kaniya, pasipala kaniya. Ang balaang kasulatan nagingon, ang atong mga sala sa katawhan mo'y naingnan niya itong mapintas o bangis nga kamatayon. Nga ang tibok niyang lawas, gipatong tanan nato mga sala, aron kita mapasaylo, aron kita maluwas. Pero kita ang nagpatay kaniya. Kita ang nahimong mamumuno kaniya. 1 Korinto 2:8. Kung nakaila pa sila na siya ang hari sa himaya, dili unta nila patyon ang ilang manunubos. Maigsuon kaosara. Makahimaw maong anak niya itong makalilisan nga pagpatay siyang amahan nga wa niya hili. Pero wa pa kita masayod. Wa pa kita mahibaw sa gisultis kasulatan. Nga sa matag higayon nga mahimo tagsang mortal, gisubli nato ang pagpatay. Pag-ihaw ang atong manunubos. Gisubli nato ang makalisa nga pagpakasa, mataghimo natog sala, labi na salang mortal. Nasuwat na sa Biblia. Nasa suwat ni San Pablo sa Hebrewan 1:6, 4:6. Mataghimo natog sala, gilansang nato pag-usab si Jesus sa cross. Bisan karon gihimo na to ang pagsubli sa kamatayon sa itong magluluwas. Labaw tanan, ang kamatayon ni Jesus nag-ablis sa sinirhan nga langit. Tungod sa sala niya danog diba, giablihan ang langit. Tungod sa atong sala, kisdom ug mangitngit ang atong dalan. Tungod kay wa na kanato ang iwag sa atong kinabuhi nga mong santos nga grasya, giuli pagbalik ang sanctifying grace, ang grasya nga makasantos, giuli pagbalik kanato. Sa bunyag nablihan ng langit para kanato, naimutang mga anak sa Dios. Sa sakramento sa pagkumpisal ug pakiguli, gihugasan ni Jesus yang dugo pag-usab ang atong mga sala. Sa panahon nga mukalawat niya siyang lawas, gihatag niya kanato ang kasiguruhan sa kaluwasan. Ang iyang lawas, dugo, kalanon sa kinabuhing walay katapusan. Sa matag kalawat na to, sa mahal nga lawas ni Jesus. Niyon San Pablo, sa matag kalawat na to, sa tinapay, lawas ni Jesus. Maangko na to, ang kinabuhing walay katapusan. Mga hinigugma ko, mga igsuon, giuhaw. Mao gyapon nagkahaw nga gibati ni Jesus
dito sa Kalbaryo, mao gyapon ang kauhawong gibati niya kanato, nga way pagkabana, nga giablihan ang langit para kanato. Ay nigugma kong mga igsuon. This is the power of Christianity, the person, the sacrifice, and death of Christ on the cross. Kini mo ang Kristohanon nga pagtulunan, nagkahulugan sa kalibutan nga gusto nga muaninaw kita. So sa katinuhuan nga nagdala sa kaluwasan. Niyon si Jesus sa yugto panahon nga ituboy ako. Akong danihon ang kalibutan nga di kanako. No saan nato ituboy si Jesus? Matuboy na to siya kung makaton kita sa hiyas, virtudes ni Kristo, ang iyang kamapapsanon. The only founder of religion that emphasizes forgiveness of sin. Forgive your enemies. Pamugat niya pagpasaylo sa nagasaha ka nato. Ingon nga kataas o kalayo sa langit in human measure, gibiyaan ni Kristo aron lang pagpasaan sa krus aron pagpangita kanimo kanako aron ta maluwas tungod kay matahom ang langit. Ang langit mao kinabuhi kalipay ng walay katapusan. Ngayon tong datong ulitaw, sir, unsay buhaton ako nga makasud ko sa langit. Kay kadto dayong batan-o naggamit siyang salapi pagsuroy sa kalibutan nga maabot niya. Aron pagtagbaw sa tinuod, kaha nga kalipay para niya. Pero mato pa niya, no. Ang kasamok, ang kaguul, mo'y mipuli human sa yawanon nga kalipay. Mga buhat sa sala, sa unod, uban sa babae, sugal, panikas, pangdimpo. I am not happy. O sa gusto ko Ginoo niya ng kalangit, kalipay o kinabuhi ng walay katapusan, what must I do, O Lord? Jesus said to him, obey the commandments. Si Jesus mitubag kaniya, dong kung gusto kang muadtos gingharian sa langit, kalipay ng walay katapusan, tumana ang mga sugo. Kay kining kalipay nga imong gipangita, lumalapay. Imong kalipay pagpangita ug pahandi pinagi sa sugal, panikas o pagdimpo. Imong pagpangita sa lumalabay nga kalipay uban sa kaulag, uban sa babae, kini lumalabay ra. Gusto ang imong gipangita. Kinabuhi og kalipay nga way katapusan. Og si Jesus mitug-an kaniya. Og kita sad gitug-ana niya. Tumana mga sugo. Bugat kayong sugo, sir. Napuhon na kasugo di ko katuman. Basaha ang gisulti ni San Juan. 1 Juan 5:3. Mao kini ang gugma sa Dios nga tumano nato ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili bugat. Dili bugat. Ang atong kaulag, ang atong katapol, ang atong kabangis mo'y nakapahimong bugat, dili ang mga sugo. Gaan ra mga sugo. Okay, panumduman kita sa Ginoo. Diya sa kaalam 15:8. Nagingon ng Diyos kanang kalag nga naa kanimo tao, dili na imo. Hinuman na nimo gikan ako. The soul that you have, you presume that is yours. No! I am the source of your soul. Ako mo itinubdan si mong kalag. Dili ikaw. Huwag ka masayob sa kalit kung ako nabawion gikan kanimo. Sa suwat ni San Pablo sa taga Corinto, 1 Corinto 6, 19-20, 1 Corinto kapitulo 6, versikulo 19-20, wa mo mahibaw nga kamo templo sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo nagpuyo kaninyo. Niyo San Pablo. Og dili kamo inyo sa inyong kugalingon gipalit kamo sa mahal nga bili nga maong dugo ni Kristo. You cannot claim your soul spirit which is yours. No. Kuhaon na sa Ginoo. Muna ning atong pamalandong sa 7 kapulong ni Jesus.
Gipahinumduman kita nga ang kabag-uhan o pagbag-o sa kalibutan magsugod sa pagbag-o sa itong kaugalingong kinabuhi. Si Ezekiel, bantugang propita sa kaluwasan. Mabasa sa Ezekiel 18:27. Mutubag kinis pangutana, may kapasayloan o may kaluwasan ba ang tao nakahimog grabe o dagkog daghang mga sala? God says, yes. Mahimong mapasaylo. Mahimong malangit. O sa Ezekiel 18:27, Ezekiel Kapitulo 18, versikulo 27, mingo ng Diyos. Kung nag-usa ka makasasala, muhunong na siyang sala. Magtuma na sa akong mga sugo, o magbuhat o maayo, maluwas ka ng tawhana. Mga igsuon, dili ta maluwas, kung dili ta mutabang sa itong kugalingon. Sa katao akong gikatagbo, mayon siya bisag naapay tinuod ng impyerno. Wati ito mutuog na ba impyerno. Bisag tinuod pang doon na impyerno. Di ba o kasok? Ang langit niya ara sa yuta. Guwapa kaya akong uyab. Gibiyaan ako akong asawa kay tiguwang na. Sapi na ko bisag sa gasto di kin mahurot. This is heaven on earth. No hell. It is a fruit of imagination to believe that there is heaven above. Why impyerno? O kanang langit ngayon yung tinuod nga kalipay, damgo na. Tinumutumo ra na. May nagugma kong igsoon, no. Si San Vicente Ferrer, nagtugan sa sakitabo. No, sa kataong di mo tuog Diyos, iyang giampo, wa gyud mausap. Pero sa kaadlaw, mga duha ka buwan, iyang nakita nga nagdagan. Iya siya kinigtaw na mudagan, kay nakakita ni nako, hindi man tuog Diyos. Miduol ang mga tao, Padre, duol ra akong opisina diri. Ngadto ta kadiyo. Isod ang pare sa opisina niya itong tao. Nga di mo tuog Diyos. Iyang tangtang ang butones ang kami sa dentro, iyang us-us ang iyang kami sa dentro. Nasiga ang pare. Kayang lawas sa mga tao, inasal. Sama siya nasal sa talisay. Yung liki. Umingon ang pare, diin man ang sunog din ito. Siya Padre, why sunog din I was in hell. Dito ko sa impyerno. Naglakaw ko, nagilog ang kangit-ngit o kahayag, niliki ang yuta. Gilamoy ko. Sa laom, nakita na ko dakong loud, pero kayo, nagligid ang mga bato nga dagko nga baga. Mga bato nga puno sa mga tunok nga baga, mitaop sa kong lawas. Hilabyahan kainit, dili mantos nga kainit. Ug misinggit ako, oh Diyos, o Ginoo, doon ay Ginoo, himualan nindamgo kay magbag-o ko. Naing mata siya. Ang iyang bedsheet nagtuo sa daghang kayang tubig. Iyang singot. Iyang gihikap, iyang lawas. Di mahikap. Ningon siya, it's no dream. It is reality. I was in hell. Dili to damgo. Tinuod nga doon na impyerno, nga dili maantos. Unya bala ang kasulatan as pinadayag 20 versikulo 10, ang impyerno kasakit sa kayo nga walay katapusan. Ang Ginoo nga maayog na higugma kanato, dili buot nga ikaw o ako maimpyerno. Tingali, mahuning katapusang adlaw nato at akibahon. Kaya matod pa sa mga tiguwa nga, ingon kaduol sa anino, magsunod kanimo bisag asa ka, mausad ang kamatayon, matagutling sa imong panahon, nagsunod kanimo kamatayon. And after death, judgment. Humans kamatayon, paghukom. Og supak sa tinguha sa Diyos. Gamaimpyerno ang tao. Naasigadawang suwat ni San Pedro, Kapitulo 3, versikulo 8 ug 9. Second letter of St. Peter.
chapter 3, verses 8 and 9. Mingon ang kasulatan, dili buot si Jesus nga matay ang makasasala. Apan buot si Jesus nga una mamatay ang makasasala, maghinulsol, iyang pasayloot, o makasuod sa langit. Mao nang dapit sa Ginoo kanato. Lumanlabay ra kining kalibutanan. Pila ra may mga tuig nato. 969 ang edad ni Metusalam. Na sa Genesis 5. Sa Genesis 6, versikulo 3, ang panuigon sa tao kasagaran 120. Pero sa Salmos 90, versikulo 10, ang naandan nga edad sa tao 70. Kung musubra na, bonus na nanimo. Mubo ra atong panahon sa kalibutan. Apan walay kinutuban ang kinabuhi o kalipay sa langit, kalipay nga way katapusan. Si Attorney Paterno Matingka namatay. Ang iyang asawa ni tawag dayon sa korte nga ngakong bana namatay. Dili makatambong sa hearing. Og si Attorney Matingka na sayod siyang gitabangan sa mga doktor tambal, pero ay ang espiritu milagbas sa kisame. Kung nagpadung siya sa kadakong hagdan, o pag-abli katahom, kanindot sa palibot nga way mga pong nga atong makuha aron sa paghulagway sa katahom. Unya mga batanon nga mga babae, lalaki, nikakus kaniya, mura siya dugay ng lulong nga makita. Ning siya mo uno pa ning langit, inday, siya dili pa sir, pasad pa ni sa langit, kanang unahan, kanda kumpultahan, igabli na langit na. Kung anong pulos mamubatanon din ningon ang babaeng batanon, 120 akong edad sir, pero dinis langit, wala may tiguwang. Mugatong lalaki, 95 years old, when I was dead, when I died, 95 years old, pero dinis sir batanon. Langit ni sir, hilabihan katahom o kalipay sa langit nga dili na to masaysay. Suniya na di ko sa langit dong pasad pa ni sir agiana ni kananda kumpultahan igabli na mo na langit na diya makita ni mong di masaysay sa mga puong ang kalipay kanindot sa langit. Sudagan si Attorney Paterno Matingka naabli ang pultahan, pero pagsuod niya dako kayong trusong ubabag. Kung nadungog niya ang tingog, Paterno, go back to the world. Your time has not yet come. Balik sa kalibutan, imong panahon mo pamabot. Minibalik siya sa kalibutan. Panawag niya ang mga parente, naghikay siya. Iya mga pagumangkon. Iya mga higala. Huwag ningon siya nakaadto na takos langit katahom. But the Lord says it is not yet my time. But I would go back there. Patawag ta mo, aron madasig ka mo sa nakita na kong nasaksihan sa langit. Katahong! Di na ta matiguang, di na ta masakit, wanay gera. Kalipay ng walay katapusan. Mao, nga niining kalima kapulong, giuhaw ako. It is not a thirst of material water. The thirst of Christ invites us for repentance, renewal of life. Daghang mga bata o sa pagkakadlaw namatay. Doon ako'y pagumangkon duha ka buok. Kita pa mi sa kadlaw. Niya nagtrabaho sa garden. Niya doon na siya gibati sa iyang lawas. May dihay ambulansya, ingon siya, Sir, seminar ako, taas kayo ang iyang ratio sa iyang dugo o abnormal ang beating sa kasing-kasing. Mingon ang mga personnel sa ambulance at tutas sa ospital doon. Sir, kaon sa ko, Sir. Ayaw lagi, ditso na ta. Gutom ka ko, Sir. Gitugutan, kaon. Pag inog tubig na mumu sa iyang lamisa. DOA, pagabot sa ospital, patay. Kalit kayong kamatayon.
dili kita mo'y tag-iya sa tong kalag ay nagkalimti. Usa ka tao nga iyang gipahiubos pag-ayo ang Dios kanang mingon nga heaven is on earth. I have a beautiful woman. I have much money. Oh no. Kanay mong ipanghisgutan, woman, pleasure of the flesh, malabay ra na. Money, lumalabay ra. O na, mga hinigugma kong mga ikso, DYHP, size onodo sa dial sa itong mga radyo. Nagapalanog, nining pito kapuong sa itong Ginoo sa paghinumdum sa gipangayo sa Diyos kanato. Andam siya sa paghatag sa grasyang makasantos aron pasayloon ng atong mga sala aron mablihan niya ang langit alang kanimo ug kanako. Now, do not postpone. Na sa Hebrehanon City 3, Hebrehanon Kapitulo 7, versikulo 3, ayaw iuswag. O bisag usa ka gutlo na lang, ayaw palabya. Kung madungog ni mo mensahe sa Espiritu Santo, ayaw palabya. Tubagana sa pagsanong, you will go to heaven. May nigugma ko mga igsoon. Giwahaw ako. Sisyo, I thirst. Singgit ni Jesus sa cross, giwahaw ako. Not of water, material water, it's mine. Tanang tinubdan ako na. Imong kalag. Giwahaw ko si mong kalag. Nganong nagpaulipon ka sa kalibutan, sa yawa, sa lawas ng kalipay, lumalabay ra. Tuol ka na ko, kamugi kapuyan o gibugatan, kaya hatag ko kanyong tinuod nga kanina o kalipay. I thirst. Gihaw ang Diyos sa atong kalag. Gihaw siya sa atong kaluwasan. Dili siya buot nga dunay maimperno. Manalinghog tas Ginoo. Balik ta kaniya. Biyaan natong nga sala. Magtuman tas masugo sa Diyos. Sa ngalan sa Mahal, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikaunom nga pulong, natapos na. Kini pagahatagan o mga pamalandong sa itong igsuon, Director of Human Life International, Board Member Commission on the Laity, Board Member Sangguniang Laiko ng Pilipinas, Dr. Rene Joseph Bulliser. Sa ngalan sa Mahal ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Migsuon, mayong hapon ninyong tanan ug natong tanan bisang asa mo naminaw, pinagi sa Facebook, pinagi sa radyo, unsa pa na inyong pamaagi nga kamo makapamalandong kuyog kanamo karong hapuna. Human makadimdim ang atong Ginoo sa pait kayo nga suka daw apdo. Misyagit siya og mingon, natapos na. San Juan 19, versikulo 30. Sa in English, tulo na ka letters. Tulo ka words. It is finished. Sa Binisaya, duha. Natapos na. Sa Griego nga pinulungan, usara. Titilistay. Unsay gipasabot sa atong Ginoo nga natapos na. Di ta malimot nga katong iyang pagsagit sa pagingon natapos na is a shout of victory. Singgit to sa kadaugan that finally nahuman niya ang buluhaton nga gisangon kaniya sa iyang langitong Amahan. Taluwa sa tanang pagpanamastamas, taluwa nga kinabagas mga tao, dili mo tuo kaniya.
misalikway sa iyang mga pagtulunan. Ingon ana ra ba igsuon na Ginoo, di ra ba gini siya mamugos. Now, kitang tanan tingali nakakita nagsini. Ganong mamarog naman ta. Manggawas naman ta. Kay nakita nato ang pulo nga diin. Kay diin naman natapos na. So kinatapos na, mangawas na ta, manguli na ta. It signifies ang salida sa sini na humana. Bisag unsay imong buhaton, for example, worker ka, alas 8 nga to sa alas 5. Construction worker ka, nagtrabaho sa gobyerno, asa nga napita, inig ka alas 5 yun, inig balik ting alas 5, mabarog na ka, mato na ka sa boundary clock, umingon, natapos na. Mauli na ko, kay humana akong trabaho, alas 5 na. Mag-exam po ta, tagaan matag time sa atong maestra, maybe 45 minutes, 50 minutes, or 1 hour. Tagaan ta niya warning, last 5 minutes. Kung basketball sad, tagaan po tag last 2 minutes. Nighuman ka na ng 2 minutes, wala na. Di nakakadribble, di nakakasyat, tapos naman. That's the meaning of the end. Natapos na. But remember, igsoon, ang atong Ginoo sa iyang kakuhan sa papangluwas. There are 3 persons in one God. Si God the Father, ang iyang trabaho, mao ang pag-umol sa tanan, paghimo sa tanan, pagdisenyo sa tanan, creator of heaven and earth, visible and invisible. Siya tig-umol sa tanan, makita man o di makita. Moto iyang trabaho. Ang iyang anak, ipadala sa kalibutan, ang katuyuan, mao ang pagsilbing mouthpiece. Makita, visible nga mouthpiece, pagtudlos kamaturan, kay lagi siya may gidisenyo nga, agianan, kamaturan, ugang kinabuhi. Nga kung di ta mo tuon niya, di ta mo agi siyang dalang nga gusto niyang pagian nato, di kita katultol nga tus kaluwasan, kay tuwan dito, nag-standby, nagpaabot ang iyang amahan. Ug karon matupas mga binuang sa mga waylibog, kalunggot lua, si God the Father o God the Son, Tomas Langit, na mainit na turon. Kinsa may naas kalibutan, ang trabahoon sa God the Holy Spirit. Gipadala siya sa Dios aron pagtultol nato, paggiya nato unsay maayo og dili, tarong og dili, ug mo inspire nato nga magpabilin ta diha sa mga pulong aron lagi makalahutay ta until the day nga balik ang Ginoo sa kaduhang panahon. That's the very reason we always invoke the power, enlightenment, ang giya sa mahal nga Espiritu Santo. Isun, atong oras alas 2:33, kung katoliko pagkahangtod ron, nagpasabot, wa ka biyae sa Espiritu Santo. Apan kung dili ka na katoliko, laing ka na pagtulunan, hinimo sa dili ingon nato, wa na nimo ang God the Holy Spirit. Kay dili pwede og di may tabo nga ang Espiritu Santo nga gipadala sa Dios kalibutan maglukso-lukso from one religion to the other. Ang katuyuan niya ro paghiusa natong tanan, pagtultol sa kamaturan. So ayo pag-expect nga kung buwalhing kaglaing simbahan, tuwa po dito nagsunod nimo ang Espiritu Santo. It can never happen. Kaya ang simbahang katoliko lamang nga gitukod sa atong Ginoo ang nagdala sa kamaturan ug mogiya kanato ngadto sa kinabuhing way katapusan. That's why pila ka Santo Papa ang misulti sama kang Pope Leo XIII. Pope Leo X. Outside the Catholic Church, there is no salvation. Tinuod yun. Ari magigas originality. Kinsa may gatukod og simbahan nga mo ilaw Kristo, mo simba og Kristo, mo ganaw natos kamatuoran. Ari sa tuig 1517, ari sa tuig 1910, o ari sa simbahan nga gitukod niya 1978, o karong nagdeklarar siya nga mo'y siya ang pinadala nga anak sa Dios. Migsoon, we have to be reminded nga samtang atong Ginoong Dios dinhi pa siya sa kalibutan, tanang klase sa pagtamay, tanang klase sa pagantos ing naangkon, apan wa niya
pagbaliya ang tanan, kay sumala sa gisulti ni San Juan, Kapitulo 4:34. Ang akong pagkaon, mao ang pagbuhat sa kabuton sa nagpadala kanako, ug sa pagtuman sa gipabuhat niya kanako. Pagkabuutan sa atong Ginoo. Mao na ang the best example. Ihimplo nato nga atong pagkasundon ug ang nakanindot kay mao na ang nagtutukod sa simbahan din kita nagpasilong. Dili kita masayop. Ang tanan niyang pagtulunan, tanan niyang mga pulong, angay natong tuan, angay natong sundon. May zone, timan niya, 3 years na Batos Kristo nagwali diri sa kalibutan. It's not 10 years, it's not 20 years, just merely 3 years. Mauto nga sa iyang kapanahonan, halos wala to sa katulganay. Kay gadali siya sa panahon. Apan pagkasalamat kay before siya misaka nga to sa langit, ang tanang lama sa iyang papagtulunan, naa pa man tungod sa iyang pagtukod sa iyang simbahan. O pagtudlo niya sa unang leader nga mugiya sa iyang simbahan, hangtod karon 2,000 na katuig, mikuyanap kini. Ug matod pa sa pagkakaroon 2023, ang Katoliko karon niabot nag 1.4 billion people. 1.4 bilyones na mga Katoliko ron. So kamong naminaw riya Katoliko mo, ay kawaw niya pagtawag nga Katoliko Kristiyano. Gani sa Pilipinas, 72% kanato sa 112 ka mga Pilipino Katoliko. We are the majority. Muna, di ta magpakawa sa itong pagtuo, pagpagawa sa itong paglaom, kaya lagi bisag asa kamulingi. For every 10 person diri sa Pilipinas, Katoliko na igsoon. Now, arita sa ikaduhang parte, unsa makahay minsay sa itong Ginoo, may tungod sa itong kaluwasan. Aron lagi kita, inig adlaw nga kita kuhaon sa Ginoo, sa adlaw nga kita mamatay, magasyagit kita sama sa kang Kristo mingon, Lord, natapos na. Ato na ikasulti kung kita mabugtuan na sa itong gininhawa. Igsoon di ta malimot, matod pa ni Senyor San Agustin, of course, ang founder sa mga Agustinian na itong kaparian, gihumol ang tao, ngawa mananghid ang Diyos, apan dili maluwas ang tao kung dili siya musangpit sa iyang Diyos. God created man without His consent, but man cannot save himself without God. Mauna igsuon everyday sa atong kinabuhi. Kay wa man di man ta mo'y nagkupot sa atong edad, di man ta nagkupot sa atong kinabuhi, wa ta kay baw ugma takwaon sunod adlaw sunod semana. That's why day after day atong pamalandungan ang atong katapusan. Og di po ta malimot nga usbo nato tulo ra gid ang tuyo sa tao diri sa kalibutan sumala sa plano sa Dios. Unsa maning tulo ka katuyuan sa tao? To know your God, to love your God, and to serve your God. Ila-ilaha ang imong Diyos. Higugmaa ang imong Diyos. Ug silbihi ang imong Diyos. Know your God, love your God, and serve your God. Sa pinakataas nga pamaagi, kay lagi mismo ang Diyos mingon, higugmaa ko ninyo, labaw sa tanan, labaw sa inyong pamilya, asawa, bana, mga anak, kabtangan, uguban pa. Kay kung ako mahimutang nga nasa ikaduhay, katuloy, kaupat, ikalima, remember, I am a zealous God. Igsoon, adlaw-adlaw, priority number 1 gyud ang iya sa Ginoo. Og nga maning kamuta, kay lagi igsuon sama sa panahon nga kita ni graduate sa elementary, ni graduate sa high school, ni graduate sa college. Unsa may gibutang sa likod sa stage? Gibutangan bago na dito graduation exercises. Ang gibutang dito commencement exercises. Meaning, inigumani mo graduate sa elementary, napay sumpay. Ini-graduate nimo sa high school, doon na pagisumpay. Ini-graduate nimo sa college,
napagisumpay kay gusto ka magmasteral o magdoktorate. Gani, bisag kami mga doktor, we never stop learning. We never stop studying. Kaya kung muundang nakagbasa, muundang nakagtuon, ang imong mga tambal ipang prescribe, panahon pa ng mampur. Daghan kayong mga sakit, manggitib, igsuon, matag adlaw nga tanan. Daghan kayong kagaw, manggawas, matag buwan. Muna nga updated good permi ang kahibalo sa matag doktor. Apan igsuon, reminder, samtang buhi pa ta, maningkamot yun ta. Nga makaabot kita sa finishing line. Nga dili ta mo surrender. Nga dili ta mo siyagit og mahayon atong Ginoo ug miingon ka, Lord, di na nako kaya. Lord, mo surrender nako. Ug pananglitan mo ra kag pasayro, mulukso ka ngadto sa dagat kay mag-abandon ship ka. Di na pwede sa ka-Kristiyano igsuon. Up to the last moment sa atong kinabuhi, dapat ready ta ug lig-on ta. Apan on the other hand, di ta malimot sa atong pagpaningkamot nga maka-achieve ta, nga mudaog ta sa lumba sa kinabuhi. Daghang mga temptasyon sa atong agyanan. Mga gihimo sa yawa ang pagtintal aron ang atong mga tiil, atong mga dalunggan, mga mata. Dili may punting ngadto sa kamaturan, kun dili malipat ta. Kay lagi gusto sa demonyo nga kita mahiyaha. Kay nasuya siya, kay lagi wa na say kay gayunan pa, may balik ngadto sa langit diin lunlun kalipay ang nagpaabot. Migsuon warning. Ang kalibutan ron giliminan sa tanang klase sa pagpangilan. Lies and deception. Nagtuo mo? Tinuod tong sakit nga COVID? Nagtuo mo? Gikan gitus mananap ang kagaw nga COVID? Hinimo man to. Asa gihimo, asa giwadwad, nasud nga way Diyos. Komunista nga nasud. Nailad tang tanan. To the point nga namalita sa ilang produkto, itabon sa tong naong, gitawag og mas, gikan sa China. Namali sa tagtabon sa tong naong, gitawag og face shield, gikan sa China. Ang tanang doktor, mga nurse, mugamit sa protection, gitawag og PPE, gikan sa China. Nagpa-inject punta sa nahimo-himo nga baksin, gikan sa China. Siyaro, wa di mo magapamalandok sa dakong ilad og negosyo sa atong kalaban? Kamo ba? Doktor, kung nag-istorya ninyo, basig daghan pa ninyo, nag-Christmas lang yapon ron. Nagpasabot na ilad o nagpailad yapon mo. Ako hangyos mga tao nga manimba, tangtanga ang iyong mga maskara. Anak kamo sa Diyos. You're created in the image and likeness of God. Musulod mong simbahan, tangtanga ang iyong mga Christmas. Make yourself presentable before the eyes of God. Ato sang hangyo sa atong kaparian, be an example sa kaisog ngadto sa tanan, kay kamo ang nagdala sa pulong sa kamatuoran. Maghangyo ta sa atong kabispuhan o mga kaparian karong butlua. Ibalik na in town ang among holy water diha inigsulod sa simbahan. Nagtuo mo, Bishop, nagtuo mo, Father, matakdan mig kagaw sa COVID, inigtuslob na mo sa holy water. Sacramental man na. Mapanalanginan mamiyana. In fact, mapasaylo pa nga mong sala. Binyal sin, inigtuslob pa lang namo sa mga tudlo. Diya inigsulod sa simbahan, ug manguros kami. Ang mga sala nga binyal, mapasaylo. Unya mahadlok ta, mapuy-an nagkagaw sa COVID. Ginoo ko, ug Diyos ko. Again, atong hangyoon ang sibisipi, tanang kabispuhan, tanang kaparian, undang na mo. Tangtanga ang maskara sa inyong kahadlok. Tangtanga ang tanang maskara, nga inyong gipangsulubron, nagpaila na, wa mo'y salig sa Ginoo, ug wa mo'y salig sa inyong lawas, nga hinatag sa Dios diha kaninyo. Ingon anak ang tinuod, una nga magmatata. Kay mato pa ni Lord, you must be wise as a serpent, but be meek like a dove. Kundi ka magtuon sa kapayanahunan karon, madaka sa sug sa mga pangilad sa yawa dinhi sa kalibutan karon. It's all lies and deception nga gi plastar karon sa demonyo
aron ang tanang mga tao dili na mo focus sa iyang kaluwasan, adto na mo focus sa tumang kahadlok. And you know, maubiyan ni mga senyalis sa preparasyon before mo pakita o mo appear, mo declare ang Antikristo nga maoy atong saligan unya, dangpanan unya ug adto na ta muluhod kaniya. Kay siya na mo declare nga siya na'y makaluwas sa tanang problema sa kalibutan, teluwa sa mga katalagman, teluwa sa mga sakit nga mukuyanap. The whole world will be clothed with hopelessness. And that's the time mugawas ang espiritu sa yawa, ang Antikristo. Migsoon, this is a big challenge to each one of us. Kaluoy, kita mismo, giabta na tag 502 katuig sa itong pagkakatoliko Kristiyano. Unya magpailad lang gyapon ta. Kapait. Apan igsuon on the other hand, dili lagi sa yun ang pagsunod kang Kristo. Kay dunay tulo ka requirement. Jesus said, gusto mo mosunod nako? Gusto mo matawag nga tawgon mo Kristiyano? Gusto mo malangit? Hala. Number 1, deny yourself. Kalimti ang imong kaugalingon. Kalimti igsuon nga ikaw tao ra ka. Nga ikaw mabuhi pinagila sa imong paningkamot. Kalimti na ang imong naon nga do not tay final destination. Magkinaon sa taning kalibutana, isalig ang tanan sa usa ka Dios nga mangiluy-on, mangyatagon. Jesus said, carry your cross, pasana ang imong cross. So when you say deny yourself, ayaw panghambog. When you say carry your cross, walay balibaray. And the third, follow me, walay likoay. Sundon yun nato ang atong Kristo diha pinaagi sa simbahang Katoliko. My dear friends, sa atong pag-ampo, matag-adlaw nga tanan, atong palandungan ang mga mensahe usab sa mahal nga birhen kanato. Matud pa sa Our Lady of Akita, duha na lang kay nagiban ang nabilin karon sa kalibutan. The one left, the sign left by my son, nga mao ang santos nga Eucharistia. Ikaduha, ang iyang rosaryuhan. And time will come. Dili na niya ta kasimba. Gigi-practice-praktisa na ta adtong panahon sa mga quarantinas, mga lockdown, mga ECQ, MGCQ, nga gitawag nila nga ang pagsimba, nga ang misa is non-essential. Can you imagine? Non-essential ang pagsimba, non-essential ang pagsulod sa simbahan, kay di ni gikinahanglan. Can you imagine? Pero nahinumdum mo, pagdeklarar gayud nga dunay pandemya sa COVID, nanira ang tanan. Pero wa manira ang grocery. Pero wa manira ang supermarket. Ang sakit palandungon, ang unang nanira, ang simbahan. Ang unang nanago, ang apostolis sa atong simbahan. Nagkurog sa kahadlok. Muna kita nga mga Katoliko kaniadto nagduhi raw, asa naman ato mga kaparian? Natay himat yun, di naman maduol, di naman masantalanahan. Gusto ta mga opisal, wa na'y makita nga ninong sa pare. Asa naman tong misa, adto naman tas mga online. Ingon anak bagod ang itong pagtubag. Sampul pa gana ito sa demonyo. Ug nagkatawa ang yawa nga nangurog ang taga-sibahan. It's a challenge igsoon nga dili og dili na unta kini may tabo pa pag-usab. And this is a challenge to each one of us. Kay wa nagapadayon pa ang pangilad sa demonyo, ilabi na ang next program niya mao ang ginatawag nga full digitalization. Mawagtang ato mga kwarta nga papilog sinsilyo, pulihan og digital system. Di nakaka-withdraw, di nakakapada, di nakaka-deposito kung wala kay cellphone o wala po kay gideposito. But on the last end, mato pa sa mga number 1 manufacturer sa mga cellphone, by the year 2029, before 2030, wa na po tayo cellphone. Kaya ang tanan, maglihok, pinaagi naman sa mga chips nga ibutang nila sa matagtao dinhi sa kalibutan. Well, mato pa
as it was written, and it shall be done. Ang pait lang isuon, kay nahitabo ning tanan sa tuang kapanahunan. Padayon ta sa pagpaningkamot. Padayon ta nga mabarug nga may sugon. Kaligi na sayod ta ang Diyos uban kanato. Nga sa ato pa matupan ni Santo Timoteo 2, Timoteo 4, versikulo 7. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Binisayo na to kayo dagan wa kasabot. Nagigbugno ako sa kapagkig-away. Natapos ang lumba sa dagan o gituman ko ang pagtuo. Igsuon, dunay purong-purong nagpaabot ka nato didto sa kinabuhing way katapusan. Ug diha sa atong pagpakamatay tungod og alang kang Kristo ug sa atong simbahan ug sa atong pagtuo. When we die, we will say, natapos na, Ginoo, ang imong tahas dinhi kanako sa kalibutan. Amen. Sa ngalan sa Mahanog Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikapitong pulong. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ang muhatag o pamalandong ining katapusang pito kapulong nga gilitok na Jesus dito sa krus, member of the Catholic Faith Defender, news anchor at CCTN, program anchor Straight to the Point program, and of course, our very own station manager, there is a DYHP RMN Cebu, Attorney Rofel Fernandez Banyok. Ikapitong pulong. Pater in manus tuas, commendo spiritum meum. San Lucas 23:46. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mituaw si Jesus sa taas nga tingog ug namulong. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Ug human namulong, nabugto ang ginhawa. Makaigsunan sa makausapa, akong angkunon sa tumang pagpaubos, nga kining inyong ubos nga lagad, dili gyud angay og takos, nga mobatbat nining ikapito nga pulong. Kada Biyernes Santo nagkadugay og batbat, moingon ko, nagkadugay mo kaanam gyud ko kaway angay. Pagbatbat ini mga pulong sa Ginoo. Pero isip pinunyagan o nakaambit sa pagkahari o pagkapari sa itong Ginoong Hesukristo, nan mga ahas ko sa pagbatbat ni ikapito nga pulong. One of the best ways to commemorate the passion of our Lord Jesus Christ is to imagine and feel that we were part of the participants in the first Holy Friday more than 2,000 years ago in Jerusalem. Usa kunos pinakamaayo nga pamaagi sa pagpamalandong ni ining pagpasakit ni Hesukristo mo ang pag-feel nga apilta sa participants. Apilta didto sa Kalbaryo. Pero kung atong tanawon kung apilta didto sa Kalbaryo, no, unsa ka? Grasya ba kaha o disgrasya? Ngano man? Kadto ba mga tao dito sa Kalbaryo nabahin na ba tos duha? Kung atong basahon ang Biblia, biblikal na ba na? Dunay mga sympathizers sa atong Ginoo, apan duna po'y grupo sa mga kontrabida. Unya katong grupos kontrabida nabahin sa tulo, dunay tag-as og langgo hutong sa katilingban nga mga daog-daugan ug nagbugal-bugal sa Ginoo. Duna po'y ordinaryong tao nga mga bugal-bugalon o duna po'y nagkalisod na nga bisan nagkalisod na magbugal-bugal gihapon. Pero parihar gyud sa atong panahon karon. Katong tag-as og langgo nga mga bugal-bugalon giinan, ikaw dayon Ginoo. Di ba ikaw man tumingon nga imong gubuon ng templo kay imong balikon og tukod?
Doon na po uban nga mga ordinaryo nga niingon nga naghinunghungay matod pas Biblia ha. Nag-iningnanay o naghinunghungay sa ito pa mga marites. Dito di ay sad. Ha? Nga naghinunghungay sa ingon, maluwas. Makaluwas sa uban niya, di sa makaluwas sa kaugalingon. Nag-iningnanay, naghinunghungay sa ito panahon na, doon na yung mga marites, mga higala. Unya doon na po yung nagkalisod na, bisag nagkalisod na, nagbugal-bugal gyapon kinsa man katuntulisan. Bisag dito na sa cross, bugal-bugal gyapon tinuod kang anak sa Dios, naog diha. Naog. Luwasay mo kaugalingon niya, luwasa pud mi. Ngano makayong kubida no, ug atong pamalandungan didto ta sa Kalbaryo to panahon na disgrasya bakha o disgrasya. Kay bisan gani hangtod karon samtang nagbatbat ta dinhi og naminaw ta sa mga pulong sa Dios. Lain-lain man tag reaksyon. Doon na may nireact karon sa itong pagbatbat nga namati sa mga pulong sa Dios nga nahinuklog sila. Apan doon na pod karoy nangyamaid. Doon na pod karoy nagbugal-bugal. Sa to pa kung didto ta panahon sa pagpasakit sa itong Ginoong Jesucristo dito sa krus, malagmit nga kining atong reaksyon karon mao ra tong reaksyon. Kung didto ta sa Kalbaryo 2,000 years, more than 2,000 years ago. Mga kaigsunan, moni ang gibutyag sa balaang kasulatan. Pater in manus tuas kumindo espiritu mio. Nabugto ang ginhawa. Sa to pa namatay, kay nabugto man ang ginhawa. Nganuman mga kahigalaan, nga namatay man, nganuman importante man nga mamatay. Mga kaigsunan, tungod kay matod pas Biblia sa Hebrehanon 9:22, without the shedding of blood, there is no remission of sin. Kung way pag-ula sa dugo, way kapasayloan sa sala. The Bible refers to the shed blood of Jesus as a ransom price. Ransom price. Makadungog ta ng pulong ransom ba? Sa may ransom? Lukat, sa Bisaya pa. Ransom, kadungog ta kidnapping for ransom. Sa to pa pagdagit, aron lukaton, ipalukat. Ya kining mga insect labang mga anak sa mga insect dagiton, kidnapping for ransom, ipalukat. Ang mga insect taon kay piti lang mahala ilang anak, ilang lukaton. Muna nga mugawas gyud ang milyon pila ka milyon gyud. Grabe gyud, mugawas ang katapusang milyon sa insect. Tungod kay ilang gihigugma ilang anak gilukat nila. Pero kita hinoon, Brad, watay problema kay wag sa may mo kidnap na to limanta atong ginikanan no man sa ikabayad, wa may ikaransam. Bitaw, nya supikas bahin lain pag yung termino kanang lukat na makadungog ta kana bitang alahas magprinda ta ba. Prinda ta alahas sa ahensya. Nya tungod kay labi na kung naay sentimental value na tong alahas, labi na importante kay ato atong lukaton. Otherwise marimate. So lukat kita pong tao nalayo ta sa Dios. Ang alahas nimo nalayo nimo mulakaton pa mabalik nimo. Kita nalayo ta. Gumikan sa Isayas mga higala 59:2 nga ang atong sala, ang sala sa atong unang ginikanan ug atong sala mo'y nakapahilayo nato gikan sa Dios. So tungod ana kay dako man tag value sa Ginoo. Gilukata. Gilukata. Ug unsa kadako sa atong value mga kaigsunan, ang lukat dili sama kaniadto. Otherwise wa ta lukata marimati ta. No? So gilukata, inana ta kadako value. Unya ang gigamit sa paglukat, bililhon kayo dili kwarta, kundi ang dugo mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Biblical na Hebrehanon 9:22, without the shedding of blood, there is no remission of sin. Kay kaniadto sa daang tugon, ang halad sa sala, ang mga tao kanito mag-ihaw sa karniro, mag-ihaw sa kanding, mag-ihaw sa baka, kay ang dugo mo ilang ihalad isip bayad sa sala. Apan sa bag-ong tugon mga kaigsunan, ang dugo mismo sa atong Ginoong Hesukristo mo iyang gibayad aron kita malukat. So nalukat ta, wa ta marimati. Unya, unsa man kadakong value sa aton gingon kay Jesus Christ man, bililhon kayo. Ang Biblia nag-describe gyud unsa ka valuable ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Pero aron nga sayon sabton, kay usahay kinay magbasa tas Biblia, gahi kay sabton, labi na ang Biblia, inani wa may picture usahay. Gahi kay sabton, dunay nindot kayong pamaagi. Dunay usa ka singer, usa ka writer, Dr. Buliser nga nag-compose og kanta nindot. Akong i-share lang nga kanta kanang gitawag mga kahigalaan og title na Above All by Michael Smith.
Dili ko mukanta ha kay kini kong tingog more or less naman eh. Pero ang lyrics na ako siguroon. Magkanta-kanta gamay pero ay sige lang basta kay lyrics lang siguro na. Nindot siya nga song. Ako nang gituyo kay kung Biblia mo describe maayo man. Pero kung kanta may mo describe mas chewable kay nato. Mas dali kay sabton. Unsa may giingon sa lyrics sa mong kanta? Above all powers, above all kings, above all nature and all created things. Above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Na nakakinsa man ni Jesus Christ. Niya second paragraph mingon, above all kingdoms, labaw sa nangyarian, above all thrones, above all wonders the world has ever known. Above all wealth and treasures of the earth. One more. Above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Why paagi sa pagsukod unsay imong bili. Pero unsa may giyon, crucified, laid behind a stone, you live to die, rejected and alone. Like a rose trampled on the ground, you took the fall and thought of me above all. What an amazing song, mga kaigsunan. What a beautiful song. Mao ni Jesus Christ. Labaw sa tanang gingharian, labaw sa tanang trono, labaw sa tanang wisdom, labaw sa tanan nga bahandi sa yuta. Pero mo'y gibayad, mo'y gilukat. Because you thought of me. Ha? Matod pa mga kaigalaan. And thought of me above all. What an amazing song, mga suking tigpaminaw. O sa itong mga igsuon sa kahanginan. Pater en manos tuas, kumindo espiritu mio. Grabe ang value sa naglukat na to. Gilukat ta sa dakong value. O grabe po ang naagian nga proseso. Nganong grabe man ang naagian nga proseso? Nabugto ang ginhawa. Nganong nabugto? Wa na makagwanta sa grabing kasakit. Because if we go deeper into our understanding of the Holy Bible, we will realize that the last 12 hours of the Passion of Christ were very exhausting. Kadtong katapusan nga 12 ka mga oras grabe ka exhausting. Naman na, biblical mamakwintada man na to. Naman na sa San Marcos 15, 25, 33, ngadto 38. Makwintada na to na. Matod pas Biblia, gisugdan og lansang atong Ginoong Hesukristo alas 9 sa buntag. Imagine na, alas 9 sa buntag gisugdan. Unya, pag alas 12 sa udto, mingit-ngit ang kalibutan. Namatay alas 3, karon matay. Ako may katapusang pulong, ug atong ma-imagine, namatay atong Ginoo. Kini katapusang pulong. So inana kapagantosan dito sa cross palanas, Dr. Bulisan may ka-explain ana. Suffocation dahil na, Dok. Kanabang giga ang imong lansang imong kamot, nya tuwa ka sa cross nagbitay for 6 hours. Inana ang pagantos niya dito sa cross unya kay customary man. Customary niadtong panahona sa Roman government nga kung ilansang ka sa cross, latiguhon gadaan. Latiguhon. So ang latigo nga gigamit, gitawag siya sa Latin og flagrum, katong latigo. Kung anday na siya kanang leather ba, nga dunay bukog, nga dunay mga putaw dito nga hait. Inana ka bangis tong latigo. Unya ang naglatigo, bangis pod kay mga sundalo mga Romanhon. Kana mga Roman soldiers, well-trained gladiators na. Kaya ba mo ng gladiator? Katubang, naman sa Roma, kanina naman karon ka ng gladiator arena dito sa Roma. Kay pareha ba ng sabong sa manok, naabit ay mga tari. Mo na karon nato nga kwan, to mga sugarol. Sa unang panahon, uncivilized Rome, un-Christian pa ang Roma, nang may gladiator dito nga game. Tao gyud magdaganay og armas magpinatyanay. Nakaadto ko ng gladiator arena. So kadtong nagbunal, naglatigos tong Ginoo sa Kristo. Well-trained gladiator to. Kita ko kay mga bukton nga mga sundao. So bangis na daan ang bunal, ang latigo, bangis po na naglatigo, mananig hapak. Matangtang ang unod. Inighapak mga higala. Grabe ang pain nga gibati sa atong Ginoong Hesukristo. Inana, unya dito sa Israel, sa mga Hudiyo, ang pagbunal na before ilansa sa cross, 40 ka bunal. 40 ka bunal. Pero sa Roman soldiers, unlimited ang bunal.
Muna nga naghapak. Grabe gyud kayo ang dili dawaton tungod kay anti-Semitic. So ang Pope may katapusan gipa desisyon. Kay ba mo kinsa sa Papa at the time? Si Pope John Paul II, 2004. Nagtuos lang sa mga sinihan kung way kuyog nga dago. Inana. Unya, ang Pope, ingon ng Pope, pagman tanaw, pasalida ba dili? Ang comment sa Pope ni Pope John Paul, ingon sa, it is as it was. So kuno, it is as it was. It is present tense, it was past tense. Gipunik o conjunction as. So pasabot nga, kani, mauto. Reading literally, kani, mauto. Kani, sa laing pagkasulti, kani, maog yun ang hitabua. So itong gitugutan, nga makagawas ka itong maong the Passion of the Christ. Ngilngig to nga salida, di ba? Realistic kayo. Pero kay ba mag-unsa ni tabo? Katong nagdaad to sa papel ni Jesus Christ nga si Jim Caviezel. Jim Caviezel, may nagdaad to. Ang pag-take ato, ang pag-shooting ato, dugay man to, ang crucifixion landaan, 5 weeks good ang pag-shooting, aron ma-perfect ba? 5 weeks ang pag-shooting. Sa to pa, 1 month and 1 week, shooting landaan. Kaya ba mamakon ni tabo? 2 hours naman sa nila, 2 hours and 7 minutes. Nasipyat bitaw na. Nasipyat nga kadto si James Caviezel, pagbunal, igo, bitaw, kaduhan na igo, na-dislocate nun, ang iyang abaga. Could you just imagine that? Nasipyat pagbunal, dislocate yung abaga, pagkahuman na yung production, kadto si James Caviezel. Nasakit siya, pneumonia, hypothermia, o ni-undergo siya, o duha ka open heart surgery. Could you just imagine that? Duha ka open heart surgery. Unya, kung atong tan-aon, saan na ka sipyat, ito kiduhar ka itong sipyat? Saan na ka itong Jesus Christ, no nga, di ito sipyat, bunal git igo yun. Unya, anli pa yun. Kapihang sakitas ko, no? Unya, ang iyang pain, physical pain, not only physical pain, napagi psychological and emotional pain. Why? Sa mga psychologists, grabe din ang rejection, Dr. Bulizo. Sakit din kayo. Kaya kung atong atlasan, di ba, 9 o'clock to 3 o'clock, maumana nga nagbitay sa krus, kung atong atlasan, mga 6 o'clock, gisugod sa trial, doon na mga rejections. Rejection gikan sa church, rejection gikan sa government, o rejection gikan sa katawhan. Nga no rejection gikan sa church man, tungkol kay kanto mga kaparian, ang kadagkuan sa mga pari, mga mismo may miduot niya, nga ilan siya sa krus. Grabe ang rejection sa gobyerno kay si Poncio Pilato, bisan nahibaw siya nga inosente nga itong Ginoo, bisan nahibaw si Poncio Pilato, wa siya magpadasa ang konsensya, wa siya magpadag tambag sa asawa, apan iyang gihukman nga ilansang sa krus ang atong Ginoo, bisan pa man og inosente siya. So another rejection, grabe inhustisya. Og another rejection sa mga tao nga sakit kayo kaysa diha mga kaigalaan nga gipapili ang katawhan kinsa man itong ilansang ang Ginoo o si Barabas, ang bantugang tulisan. Ang mga tao nipili nga buhian si Barabas kay palansang sa krus ang atong Ginoong Hesukristo. So another rejection, sakit sa iyang part. Sakit sa iyang part. Grabe ang rejection. Bantay mo na kanang pilion bitaw, i-confront ka usa ka buta nga pilion ka bisag panalbaho palandaan. Unya ikaw may wa madawat pa, ikaw may gi-reject. Sakit oy. Sakit niya. May ra ba og kanang ang pagpili ang imong kaatbang pagpili og mas mayo nimo kay kasabot na magkanan pero kanang layo ra sama Jesus Christ nga way sa unya ang iyang kaatbang katong tulisan. So sakit kaayo mga kahigalaan. Unya matod pa mga higala, no, ang iyang physical, psychological og ingon man ang iyang pain nga gibati niadtong panahona. Grabe kayo og ang Biblia mismo sa Isaiah 52:14 nadaot ang itsura nga dili na maila nga tao pa. Inana kadaot. Muna mga kaigalaan nga ang mga biblical scholars mingon, the cumulative physical, psychological, and emotional sufferings and pain Jesus endures throughout this execution is some of the worst imaginable of human existence. Dili ma-imagine nga kasakit. Muna nga ang Biblia, kung dito ta, ug atong makatambong ta sa krus, magkapamalandong siguro ta. O bisan pa karon nga magpamalandong ta, wa ta makatambong apan na malandong ta atong ma-imagine, mubati siguro ta. Kaya ang Biblia mismo sa San Mateo 27:51 miingon, gani ang mga binuhat nga way balatian niadtong panahon na mibati man, ang yuta mikurog
ang langit mingit-ngit, ug ang adlaw mihipos sa iyang kasilaw, kay wa ka ako sa pagtan-aw nitong oras nga natubgan sa kasakit ug kamingaw. Maula nga mga binuhat mismo nga way balatian ni bati niya itong panahona, mga kaigsunan. Mo na masulubon nga mga anak niya dan, ang kamatayon may matarong nga batok sa sala, ug way mahamisik nga tao nga dili magbayad sa kamatayon. Kaya ang tanan nahimutang ito makalilisa nga sentensya nga gipahamtang sa Dios batok sa tong unang amahan. Mamatay ka pagka makalilisang. Kay bisan gani ang anak sa Dios nga way kamatayon, wa man pasaylua tungod sa sala sa katawhan. Apan ang maayot ang amahan nga sa pagsabot niya nga mamatay na siya, wa gyud malimot sa pagmirida aron nga kita mahinomdom. Wa gyud malimot sa mga pahimatngon, wa gyud malimot sa pagpanugon. Gibilin na niya kanato ang perdon sa kamot sa mga berdugo. Gitugon ta, gitudluan na ta sa pagpasaylo bisan pa man sa mga pagtamay, bisan pa man sa mga pagbudhi sa unang pulong. Gibilin niya kanato ang paraiso sa lawas sa kawatan, sa usa ka tulisan, aron kita dunay paglaom nga bisan sa unsa nato ka makasala, mahimo pa ta mapasaylo. Si Maria nga iyang ginahan sa katulong pulong yang gibilin kanato aron nga kita ilhon nga iyang mga anak. Gitun-an tas pagmahay sa ikapat nga pulong aron dili ta mobiya kaniya. Gitun-an ta, gitudluan ta nga uhaw aron pangitaon nato kanunay ang tuburan sa grasya. Og sa ikaunom nga pulong miingon nga natapos ang tanan, gitun-an ta aron nga tapuson ta usab ang atong mga sala. Og sa katapusan mituaw sa taas nga tingog og nabugto ang ginhawa. Pater in manos tuas commendo spiritu meum. Father, into your hands. Gi-emphasize ha, amahan sa imong mga kamot. Nganong gi-emphasize man? Because God, Jesus, was certain nga inikamatay niya, dawaton siya sa mga kamot sa Dios. Sure siya, confident siya, nga iyang itugyan ang iyang kinabuhi nga to siyang amahan. Nga kung mamatay ka, gisaw ka sa mga kamot sa amahan. Mao nga sa atong papamalandong, mga kaigsunan, nining panahon na, atong pangayoon na mga pagpangay pasaylo o uban pa, nga mahibalik ta sa Dios aron sa ingon ni ana, kay makapangutana ta simbako. Ang tao mamatay magyud. Inikabot unya sa atong panahon, sure ba ta? Really ba ta? Confident ba ta? Nga dawaton ta sa mga kamot sa Dios. Sure ba ta? Nga dawaton ta sa mga bukton aron makadayon sa angking harian. Mao na nga ining panahon na ang atong labang makagagahom sa atong pagpamalandong namatay naman siya sa krus, atong pangayoon nga unta kita mahimong takos nga mutugyan sa atong kinabuhi ngadto sa atong amahan. Inikabot unya sa atong panahon kay matud pa ang tanan mga matay man kay mismo laging anak sa Dios wa man ma-exempted. Simba ko inikabot sa atong panahon takos sabta nga moingon, Pater in manos tuas commendo spiritu meum. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Sa ngalan samahan sa anak atong nabati na dungog ang matulun-anon kayong katapusang pito kapung, no less than the manager, commentator, writer, and a very fair and brilliant commentator, Tony Rufil Fernandez Banyo. Atong pasalamat sa atong mga honorary moral supports ni Honorable Congresswoman Ria Golias, Honorable Mayor Gerald Anthony Samsam Golias, Honorable Vice Mayor Richard Francis Chu Yasnar, Honorable Edward Tigol Golias III, Honorable Manuel Maning Cabriana, Honorable Rodolfo Rudy Cabigas, Honorable Danilo Dani Caballero, Honorable Mark Arthur Rocky Tornibas, Honorable Councilor, yes, Ferdinand Ferdi Rabaya, Honorable Lito Bacaltos, Honorable Kale Restauro, Honorable Lister Daan, Honorable Ophelia F. Ilanan, Honorable Sefina Inday Consialgo,
Honorable Madeline Belaturi. Napasalamat nato ining mga ni-support nato in very moral support. Kaya ato sa pasalamat ning sunod Dong Cyril Velasco, Dong Dinal Lim, Sir Willie Tay, Mayor Bal Chung Sanaka, Mr. Ricardo Ricky Cabornas, Captain Nelson Abellana Poblacion, James Earl Nino Abellana, Engineer Alvin Rabaya, Jian, Mr. Brian K. Ong sa Baxel Modern and Affordable Homes, Mr. Lito Cedinho, Mr. Bibot Bukaw, niya ang Doros Social Uplift Services, Presidente Lito Barino, Vice President Fee Barino, niya ang atong manager sa FM, sister session sa DWHP, Brent Polinos, manager. Ang BG Session Construction, ML Cuiba, Engineer Ronnie Laborada, Honorable Captain Edward Alisna sa Poblacion Talisay, ML Ubires, Fit Bukog, Bain Cafe, Dr. Glenn Las Peñas, sa Focal Site Optical, Branches, Ayala Branch, Manila Branch, Consolacion, Isim Branch. Kini ato mga pasalamat o pasidungog sa mga itong magagahom nga Diyos, ninitong halad ning katapusang pito kapong sinugdan. O anay katapusan, ang sumpay ni ini, igtawag na sa Ginoo kanato nga naninguha pagtuman sa tawag og dapit sa katapusang pito kapung. Ako ang kinasingkasing kayong pasalamat sa Diyos nga magagahom nga atong manunubos o sa atong speakers nga napaila na o labing uhe ang labihan makatandog ug very realistic ang mga pagpahayag nga nagdapit ka nato sa pag-usab pagpag-o sa kinabuhi. Itong Nerofil Fernandez Manyo. Daghang salamat ang Diyos magapanalangin ka nato ug palita sa studio sa DYHP RMN Tatak Cebu. Ang Diyos magapanalangin.